Sukat pa kani ato, iuban na mo ako. Sukat pa kani ato, iatima mo ako. Bisan pa sa katalagman, bisan pa sa kalisdanan, luwas mo ako. Ang pagkamaayo mo, Jesus, maunon mo gungma nagdasig, nagaligong sa pagtuo ko. Sukat pa kani ato, iuban na mo ako. Sukat pa kani ato, iatima mo ako. Bisan pa sa katalagman, bisan pa sa kalisdanan, iluwas mo ako. Ang pagkamaayo mo, Jesus, maunon mo gungma nagadasig, nagaligo sa pagtuo ko. Angayang kang daygon sa tanang panahon, kayang gugma mo kanunay iyong mauno mo. Hangtod karon nabuhi ko sa pagkamaayo mo, O Jesus, diwata ang mga halad ko. Angayang kang daygon sa tanang panahon, kayang gugma mo kanunay iyong mauno mo. Hangtod karon nabuhi ko sa pagkamaayo mo, O Jesus, dawata ang mga halad ko. Angayang kang daygon sa tanang panahon, kayang gugma mo kanunay iyong mauno mo. Hangtod karon nabuhi ko sa pagkamaayo mo, O Jesus, dawata ang mga halad ko. Angayang kang daygon sa tanang panahon, kayang gugma mo kanunay iyong mauno. Hangtod karon nabuhi ko sa pagkamaayo mo, O Jesus, dawata ang mga halad ko. O Jesus, dawata ang mga halad ko. O Jesus, dawata ang mga halad ko.
Sa imong kinabuhi si Jesus lamang ang bugtong pahandi. Pagbantay sa tanang panahon kay ang pagsulay ikaw gustong pukana. Apan ayaw kabalaka, ang pulong sa Dios hinuon ang kuna. Himuha siyang bahandi kay ang Dios muhatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan nagingon, ang tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon, ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan nga gikutlo sa balaang kasulatan. Tanang buta Mayong nga buntag, maayong nga pakiguban. Welcome sa ato nga programa ang pulong mo kinabuhi ko. Sa ato nga pagsugod ato ning sugdan, ablihan sa mga pagdaig, pagpasalamat. Atong ihalat, ihatag ang atong mga pagdaig, pagpasalamat sa pagkamaayo sa atong buhing Dios. Napadayon siyang nag-uban og nanalipod sa matag usa. Mag-ampo kita. Abahan na mo nga Dios nga makagagahom. Dios nga maoy nagbantay, nagatiman, nagamuma kanamong tanan. Niya kami o Dios naghiusa aron sa pagpasalamat kanimo. Salamat o Dios sa imong pagpanalipod kanamo. Salamat o Dios nga imong gitubag ug gihatag ang among gihangyo gipangayo kanimo. Nga imong gipadala o Dios ang imong gamahanang mga anghel. Salamat o Dios sa mga anghel nga nagatiman ug nagbantay sa imong mga katawhan. Salamat o Dios sa walay hunong nimo nga pag-atiman kana. Padayon mo kami gipakaon, gibistihan o gitagaan ug kusog ug walay nakulang kanamo sa imong pagpuyos kalibutan. Imo usab kami gipasinatian sa imong presensya. Di naghatag kanamo kalipay kalinaw. Naghari ka kanunay sa matag Pinoy-anan Ginoo. Sa mga tao nga matinahuron kanimo, sa mga tao nga padayon nga naminaw, namati kanimo. Kanunay nimong gipauswag, gipalambo ang mga tao nga nagkinabuhi sa imong mga mensahe. Usa salamat Ginoo sa imong pagkamatinud-anon kanunay sa imong mga saan, sa imong mga pamaagi, mga pulog mensahe nga imong gitudlo kanamo, dili gid kini mapakyas. Usa niya kami o Dios. Nagpasalamat kanimo nga imo kaming gidasig sa pagkat-on sa imong mga pamaagi. Malipayon nga nagkinabuhi sa imong mga pulong. Salamat o Dios sa walay hunong nimo nga pagpanalipod o pagpahinumdum ka namo, pagdasig sa pagsunod kanunay sa imong kabubuton. Salamat o Dios sa walay hunong nimo paghigugmag kaluoy ka namo. I-bless na usab kami sa pagpaminaw karon sa imong mga pulong. Nagain na usab kami kasing-kasing nga malipayon, madinawaton, magkinabuhi kanunay sa imong mga pulong. Thank you Lord sa kayuhan, kaluwasan, kabaguhag, panalangin, nimo giandam ka namo tanan. Amo kang daygon sa mong panaguban, diining tagnaa o nining adlaw. Gabagasugod kami sa paggamit sa tanan nga niya kanamo, diha sa pakiguban kanimo lamang. I declare blessing, heavenly protection sa matagusa. In Jesus' name, in Jesus' name. Amen. Oh, amen. May buntag, maayong pagpaminaw. Welcome sa atong programa, ang pulong mo kinabuhi ko. Good morning, happy weekend. Happy Saturday sa tanan mga kaigsuonan. Dalaygon ang Dios nga magauban kanunay sa tong kinabuhi, ikaduhang adlaw karon sa bulan sa Agosto, tuig 2025. Oras sa atong programa alas 6:01 sa kabuntagon. Kumusta mo mga kaigsuonan sa inyong mga dapit, mga lugar, sa inyong Pinoy-anan, sa inyong trabahoan, mapanegosyo? Kumusta mo? Og ako nagtuo nga ang Dios nagauban og nanalipod kaninyong tanan. Padayon ang Dios nga nagpadala sa iyang kamahanang mga anghel aron kamo iyang mabantayan, iyang mapanalipdan og labos sa tanan, iyang maatiman sa tanang panahon. Kanunay na kong giampo gihangyo sa Ginoo nga ang tanan nga mga tawo nga mingtuog nagmatinud-anon, kanunay malipayon, kanunay nagmalampuson, o kanunay nagmahuswagon. Good morning. Ako nagtuo nga diining tagnaa
naaragyon mo yung mga pagkaon, mao gyud ay pinaka-importante mga kaigsuonan. Aron ang ato ang lawas dili kapuyan nga mga lagad sa Dios, makahimo pa sa mga bulaton nga diin gipiyal sa Ginoo. Atong klarohon gyud mga kaigsuonan, dili nato kalimtan kung atong lawas wala nay kusog ug huyang. Mga kaigsuonan, dili gyud katarong ang tao sa pag-ampo. Even ang espirituhanong bahin kung luya mga kaigsuonan na dili na katarog ampo. Ang atong lawas mga kaigsuonan nga kana bitaw nga luya kay wala matarong pagdisiplina, wala matarong pagtagad. Natural dili gyud na katarong gani sa pagbuhat. Bisan gani sa pag-ampo kana gipakita gyud sa panahon nga gitudloan ni Jesus Christ ang ihang mga apostoles. Iyang gidala dito sa usa ka dapit ug ihang giingnan nga dinhi mo mag-ampo kay adto kus unahan mga liupo. Aun sabay nahitabo mga kaigsuonan nga tulog man. Unya kapila gyud balikin ni Ginoong Hesus ug kapila gyud dasiga. Nausa man mo nga wa mo mag-ampo, pag-ampo mo di ba di mo katukaw usa ka takna. Ani anang panahon na mga kaigsuonan nga tulog yapon ang iyang mga tinun-an. Pagbalik ni Ginoong Hesus tulog yapon ang iyang mga tinun-an. Amingon sa Ginoong Hesus nga andam ang espiritu, luya man ang lawas. Ang lawas kang gisgutan diha mga kaigsuonan mo ni ang atong pisikal. Luya gani ang atong pisikal mga kaigsuonan tinuora. Nagkinahanglan tag mga prayer sa atong mga kaigsuonan. Nanginahanglan ta mga kaigsuonan og pag-inam po ay muna nga alang sa mga kaigsuonan no nga naay mga kana bitawng mga pagsulay sa kinabuhi, may tungod sa lawas. Kanunay nato nang dadon sa mga pag-ampo. Ayaw gyud mo kanang kalimot sa pagpadala sa inyo mga prayer request. Unya sa atong pagpadala pod og mga prayer request, sigurohon pod nato nga kita pod naningkamot, nagtinguha nga madawat nato. Dawaton sa Dios ang atong mga hangyo. Ang pamaagi nga makasiguro ta nga gidawat sa Ginoo ang atong mga hangyo, mga kaigsuonan, na agyud sa bala ang kasulatan. Kinahanglan mapaubsanon sa ta ug andam ta nga mopailob. Ang tawo nga mapailobon mga kaigsuonan, andam nga mohulat sa tubag sa Ginoo. Dalaygon ng Dios magapanalangin kanimo. Enjoy this program mga kaigsuonan ko sa Ginoo kay ang pulong sa Dios mao atong madunggan sa atong panaguban. Ayaw gyud mo kalimot mga kaigsuonan ha sa pag inom gyud og init-init nga tubig. Batasanon usad nato ang pag-inom og init-init nga tubig. Mobitaw na nga gihatag ni sa Ginoo nga pamaagi kay walay gasto. Ang imo hara mangahoy ra ka o kugulay ka ho sa inyong lugar di maningkamot pug nga kanang gamito nimo ng mga sugnod nga makatipid ka. No niya di ba po na pabukalon pag aini mo. Pero kung gikinahanglan yung pabukalon nimo ang tubig para makasiguro kang limpyo, okay gyud kaayo, no? Dili na ka kinahanglan mo palit pa og mga kuan diha kanang painitunon. Usas makatabang gyud sa atong lawas mga kaigsuonan kining gihatag sa Ginoo nga og gasto. Ang imo ra gyud ang pagkugi ang pagbuhat ra gyud. Hala kamo diha inom sad mo init-init nga tubig kay mao nay makapalimpyo sa ato ang kana bitaw nga kuan kanang ato ang tiyan no. Wala nay supak yun, wala nay supat matud pa sa doktor nga naghisgot yun ani mga kaigsuonan, matud pa sa testimony 24 ka sakit mawagtang og mahilis kung imo ning basasanon ang pag-inom og init-init nga tubig. Tinuod nangayo ta sa Ginoo og kaayuhan. Ang Ginoo milagroso mga kaigsuonan. Apan dunay mga panahon nga ang Dios magaayo, magahatag kusog maayong paglawas, duna say mga pamaagi nga iyang gitanyag. Ug kung ato nang buhaton mga kaigsuonan ug ato nang himuon, nagpasabot na tinuod ta nga nagdahon og nagtuo sa Dios. Kay ang Ginoo mga kaigsuonan naagyoy mga pamaagi nga ihahag yung ihatag sama sa tawo nga nangandoy nga ayuhon sa Ginoo. Ingon ang Ginoo nga, oy lakaw nga tuo sa dito sa suba kaligo.
Apan kung dili ka maligo, di pun maayo. Pero kung maligo ka, maayo ka, no? Unya, naagi mga pamaagi ang Dios mga kaigsunan. Even gani sa ato karong hisgutan nga dunay pangutana mga kaigsunan, tinuod ba nga ang Ginoo ray nagbuot kung kinsa iyang padatuon? Alang nimo mga kaigsunan, Ginoo ray magbuot kinsa iyang padatuon? Mura ba og kanang samara po ng istorya nga ang Ginoo ray nagbuot ay sa tao kung kinsa iyang paalagaron? Dili na to makit-an mga kaigsunan ang makaingon ta nga kagawasan. Wala ay kagawasan ang mao nga mensahe mga kaigsunan. Now ato nang tan-awon mga kaigsunan kung naa ba nas Biblia, kung pananglitan og naas Biblia, Ginoo ba ang nagsulti ni ana? Iha ba nang gipamulong mga kaigsunan? So ato na nga tan-awon og unsa magyoy gipasabot pod ni anang pulong nga kung naaman mga kaigsunan, unsa man po'y buot ipasabot gyud nga ang Ginoo ray nagbuot kung kinsa iyang padatuon. No ato nang maunay ato anang kana bitawng ato anang hisgutan karon para makaingon ta mga kaigsunan nga ato gyung nasabtan ang unsa may tinuod nga mensahe sa balaang kasulatan. Kung dilita mo sa lisa kahit asan, kawang lang ang tanan. Tubuhin lang ang saligi ang kamhanan na nagmugna sa tibuok na kalibutan. Siya ang Diyos sa balaan. Siya ang Dios nga balaan, ang makaduol o makasinati sa presensya sa Dios maura gyud katong tawo nga nagkidabuhing balaan. Munang ang Biblia mga kaigsunan nagdasig kanunay sa iyang makatawhan nga mao kita, iya kitang gipahinumduman. Samtang nagpuyo kamo sa kalibutan, pag kinabuhi kamong balaan. Ang makatabang aron kita magkinabuhing balaan, ang tinuod nga mga alagad sa Dios nga nagsangyaw sa tinuod nga mga mensahe sa balaang kasulatan. Good morning, good morning, good morning, good morning, good morning, good morning, good morning. Sa atong mga kaigsunan diha sa Sitio Malaigang, maayong buntag ninyo diha Brother Marvin, Sister Eden, mga Dinoyo family og mga Alsola family. Good morning, good morning. Og sa atong mga kaigsunan diha sa Proper Sardinia, dito dapit sa Bulhoon, maayong buntag diha sa Ablayan. Ato mga kaigsunan nga nagpuyo diha sa Ablayan og diha sa Sitio Pantag, maayong buntag og diri mismo diri sa kanang naa sa Kalugtugan. Good morning, good morning. Ang Dios magpanalangin kanatong tanan. Maayong nga buntag, maayong nga pagpaminaw, ilabi na sa ato mga kaigsunan nga nagsunod pod sa ato nga programa, nga nag-replay, no? Matud pa sa ato mga kaigsunan, malipayon kaayo mi nga magsunod sa imo nga programa, pastor. Kanang mugaan ang akong bation. Unya kana bitaw nga mawagtang kuno ang kaluya, pagkanindota kay nganong mawagtang man ang kaluya og dili man dukaon kay pulong sa Dios atong gihisgutan. Daghang mga pamaagi nga mao'y makatabang nato aron dili ta ulahis panalangin sa Ginoo. Maayong buntag, maayong pagiguban, dalaygon ang Dios nga magapanalangin kanimo. Ang taong gipanalanginan sa Dios, mga kaigsuonan katong gitagaan sa Ginoo kalipay nga magkinabuhi sa iyang mga pulong kanunay. Kay maumang gyud mga tao, mga kaigsuonan nga makadawat sa panalangin sa Dios, katong mga tao nga nagmatinud-anon nga malipayon nga nagkinabuhi sa iyang mga pulong. Maibuntag mayong pagiguban, dalaygon ang Dios no sa kinabuhi nimo, kanako, kanila, kanatong tanan. Dalaygon ang Ginoo. Pagkatang isa imusaad, kung palandungon ning akong kalag, may kalipay sa kasing-kasing, mahinang punon sa pagpadayag. O Ama,
Mayong buntag sa tanan ato mga kaigsunan nga nakahatod nag mga mensahe diri sa atong panag-uban. Unag yung naghatod og mensahe si Glory Donaire Fortuna. Good morning Pastor Gideon, blessed Saturday. Si Juliet Valenzuela, good morning Pastor, have a blessed day and your family. Og sa mga listeners, God bless. Maayong buntag, maayong pagpaminaw ni Julie Lito Gulo. Good morning Pastor Gideon, dalaygon ang buhi nga Dios. Maayong buntag ni Ohano Raymond. Good morning Pastor, kumusta from University Restoration Church Sindangan. God bless you. Uy, salamat kaayo brother saan pastor ni Pastor Julito Gulo. Maayong buntag, maayong pakig-uban nimo diha. Si kuan Ohano Raymond. Ohano Uwano. Salamat kaayo no. Katuning na asa kuan hindi na ko kahinomdom kay na po ko'y amigong pastor nga Pastor Uhano. Na po ko'y amigo kaila nga gingan lang Pastor Raymond pero naas bantayan pero nalimot kog unsay mga apelyido ato nila no. Munay amigo nga mura og nalimot no nga apelyido. Naamgoy mga panahon mga kaigsunan nga malimot po ta. Maayo nga pakig-uban nimo diha Sir Uwano Raymond. Si Marijin Kalidgid Rivera, good morning Pastor, uban sa tibuok nimong pamilya ug sa tanang naminaw sa pulong sa buhing Dios. Good morning. Mayang buntag ni Juliet Valenzuela, nindot na lagi kaayo ron pagka-record Pastor ang imuhang awit para sa Ginoo. Ana pagoy kulang atong record nako katong gugmang maunongon. Na ako pa man gyud ning gitun-an pero lipay na gyud kaay ko nga makakat-on na gyud ko sa pag-arrange. Lamang daghan pag gyud kaayo nga kinahanglan akong katunan. Muna nga matagkaron og unya sige ko og lantaw mga tutorial. Nag-eskwela po ko ana kanang maglantaw kag mga tutorial, nag-eskwela man ka ana. Muna nga akong ipasalamatan gyud ang Dios mga kaigsuonan ko sa Ginoo nga kana bitaw nga iya kong gitagaan o kadasig gyud no, iya gitagaag kadasig na ako'y ipabati no kaning wala pa ni mahuman ako sa ning ipabati ninyo kini nga wala pa gyud ni mahuman pero ako pa ni nga ako sa ning kanon ako ning ipabati ninyo katong gitara. Wala pa mga kuan ni siya kanang ako apang giklaro din ang beating mga beatings o kanang kuan kana bitawng kuan mga instrument. Okay, mao ni siya. Mabalihin mo guning tingog ani kung ako ning gamiton ang iyahang kuan sounds. May pagka kuan ni siya kanang murag iko kay ako naman ni siyang giiko daan. Mao ni ang ako ang kuan kanang record nga gitara. Ako rang ipadungog ninyo ha. Ang gitara ko gikan kanimo kinabuhi ko hingpit ibag umo hiyas talento giampingan ko tanan ipaambit ko sa tanang tao. Ang gitara kong gikanta nimo dadon ko kinibisan asa ko iduyo ko sa mga awit ko awit nga alad ko kanimo langit to pasudla ko sa balaang halaran
Balaan mong templo, tuguti nga makapuyo ako. Adlaw gabi sa akong mga biyahe, kinabuhi ko iatiman mo sini. Bisan na sa ako anang proteksyon mo, madaogon ako kay ikaw kauban ko. Ang gitara kong gikanta nimo, dadon ko kini bisan na sa ako. Iduyo ko sa mga awit ko, awit nga halad ko kanimo. Langit no Ama, basula ko sa balaang halaran, balaan mong templo, tuguti nga makapuyo ako. Ang gitara kong gikan kanimo, dadon ko kini bisan asa ako. Iduyo ko sa mga awit ko, awit nga halad ko kanimo. Langit no Ama, basula ko sa balaang halaran, balaan mong templo, tuguti nga makapuyo ako. Tuguti nga makapuyo ako, tuguti nga makapuyo ako. Okay, mao to ang Spreadsheets. The Monday.com. kanang ako ang nahuman-human pero dako pa kay itog kulang. Dako pa kay itog kulang gyud. Muna nga akong ipasalamatan ang Dios sa mga kaigsunan nga kana bitaw nga iya kong gihatagag kadasig o gitagaan ko niyag kalipay sa pag gama og mga sounds o niya ko pong gipasalamatan ang Dios nga padayon siyang nag-uban, padayon siyang nagagiya og padayon ang Dios nga naghatag gyud og kusog sa paggama og mga awit makalangit nga kining ato ang mga nahimugso nga mga awit makalangit diri magamaan gyud pod og kanang sunata kay sa una manggod mga kaigsunan kung ari ta sa mga recording studio dagko magog bayad, dagko kay bayad kung moatod gyud ta sa mga ilado nga mga recording studio. Unya gitagaan man ko sa Ginoo og kana bitawng kadasig sa paggama og mga awit makalangit. Muna nga ako pong gipangayo sa Ginoo nga kuan kana nga matagaan ko niya og kaalam kahibalo kung unsaon pag limpyo gyud sa mga kuan mga sunata. Na pagyoy kinahanglan gyud akong katunan kung unsa gyud ang unsaon pag timing, unsaon pag limpyo pagyod ang mga sunata. Muna nga akong gipasalamatan ang Dios sa unahan ni ini malimpyo-limpyo ra gyud ni no. Kay ang ubang pong mga recording limpyo gyud kaayo ang ilahang mga sunata. Unya mao man ni ako ang gipangayo sa Ginoo nga Lord, paambita pod ko sa imong gipaambit ngadto nila no. Ilabi na usab ni Brother Jobert Madera. Usapod nga nakatabang si Jobert Madera kay usapod siya nga ako pong gi-communicate nga Brad tagai ko og kanang mga ideya unya unsa may mga pamaagi amo nang iya kong gi-advisean nga mao ni ordera mao ni kuanon unya kay
Maglisod po kog order. Mao to nga nihangyo ko niya nga ako siya nga paarion dire. Lisod man pud kaayo ang iyahang time. Maglisod man po siya og biyahe. Mao na nga wala gid pud siya kaare. Muna ako gipasalamatan ang Dios sa iya pong paghatag og mga pamaagi nga naghatabang pod, pero dili gyud ang gigamit ni Jobert Madera nga software, dili maoy akong gigamit karon kay wala ko'y license sa iyaha nga software nga gigamit. Muna nga bisan kung dili pareho og kana bitawng software ang akong gigamit, pero salamat sa Ginoo nga iya kong gihatagan og software nga naay license, no? Naay license. Salamat kay sa Ginoo. Muna nga medyo maka-edit nako, pero dili pa gyud inana ka limpyo. Ngadto mo limpyo ra gyud ni. Ako ning gipangayo sa Ginoo nga makagama po kog usa ka kanta nga may pagkalimpyo na gyud, no? May pagkalimpyo na. Kay kini nga mga record ni Brother Jobert Madera, limpyo gyud kaayo, no? Kanang insakto kaayong pagka-timing, ihang balance perting ninduta, hagbong niya perting ninduta mga kaigsuonan sa maning mga awit nga ihang gi-upload sa YouTube, no? Kanang lipay gyud ta mga kaigsuonan. Ako nalipay ko nga dunay mga tao gyud nga gigamit nila ang ilang hiyas sa pagdaig sa Dios. Gigamit nila ang ilahang mga talento sa kana bitawng panggama og mga awit makalangit. O ayaw mo kalimot mga kaigsuonan, dad-a silas mga pag-ampo. Like ni Jobert Madera, dad-o na to na silas mga pag-ampo. Kanang mga tao nga atong mga igsuon des pagtuo nga dunay mga hiyas nga ilahang giatiman, giamuma nga makahimo, makaumol og mga awit makalangit. Nagkinahanglan na sila sa atong mga pag-ampo nga proteksyon na sila sa Ginoo, ubanan na sila sa Ginoo para magmalampuson sila hangtod nga moatubang sa Ginoo. Maunay ato ang akong pagdasig yun sa matag usa. Kay lipay kay ta mga kaigsuonan nga sa ato ang Kristohanong katilingban, dunay mga dunay mga tao nga wala nila idalo, wala nila ihikaw ang ilahang talento, ilahang gipaambit gyud sa tanang mga magtotoo. Unya akong gitinguha mga kaigsuonan, kabalubo mga igsuon, akong titinguha kung mamaster na gyud nako ang pagmixing og mga kanta, kanang mas kana bitang mas makakaton na gyud ko, kung makakatunan na gyud nako ang pagmix og mga kanta mga kaigsuonan, mo offer nako og kanang kuan, kanang kinsa tong naay mga composer unya walay ikagasto kay adto ka sa mga recording studio perting mahala. Unya kung doon naman po'y mga free recording kay naamang ko'y kaila mga kaigsuonan nga manager sa video nga naapoy kaugalingong recording studio, tagaan ko niya og slot pag-record, pero perti man pong bisiha unya perti pong layua. Muna nga gipangayo na ko sa Ginoo nga tagaan ko sa Ginoo kanang recording studio o gihatag sa Ginoo gyud ang akong gipangayo. Kaniadto imposible yung mahitabo, imposible yung manduman kay mahal biya gyud pud taon ang mga gamit nga maoy gikinahanglan. Kay kanina lang interface nga gikinahanglan mahal-mahal man pod. Muna nga akong gipasalamatan ang Dios nga nag-supply ni ini, og ako nagtuo nga sunahan na ay mga tao nga matabangan ni ini. Mauna nga ako gyung gitinguha sa akong kasing-kasing, labi na gyud katong mga naay hiya sa pagpanggamag mga awit. Ayaw ninyo na ayaw ninyo na patay matag karon og unya baira na kanunay ang paggamag mga awit. Unya paniid kanunay sa imong tingog, paniid kanunay sa kuan kay mausad na akong gibuhat. Og nagtuo ko nga sa unahan mo uswag mo lambo ra gyud ni kani bitawng mixing, about mixing. Mo na giingon sa Biblia, kung maningkamot rapog ka, tabangan ra gyud ka sa Ginoo, no? Unya salamat pud sa Ginoo sa inyong mga pag-ampo, sa inyong mga prayer sa Ginoo
nga iyatang gidasig, importante gyud na ay kadasig, kay kung naay kadasig mga kaigsoon ay kalipay, nindot kaayo ang kana bitawng pagbuhat og mga awit makalangit. Mga patahik, igapalos ko nimo. Sa pagkakaroon mga kaigsunan, ang akong gigamit nga drums, keyboard ra gyud, keyboard ra ang akong gigamit nga drums. Muna nga dili kay sipa, dili sad kayo timing, maglisod ko sa timing kay keyboard ra man ang ako ang gigamit nga drums, kay wala pa man koy drums gyud nga katong electronics drum. So bisan og wala pa ta ato mga kaigsonan, at least nanay hagbong-hagbong, nanay sa gitsit. No? Nanay sa gitsit mga kaigsonan, mura ra pong drums pero keyboard ra na ang akong gigamit. Salamat kay sa Ginoo. Unya akong gipasalamatan ang Dios sa iyahang pag-uban o paghatag kadasig, tapos sa tanan sa iyang pagsupply sa tanan nga atong gikinahanglan. Padayon ta mga kaigsuonan sa paghatag og pagtumbaya o paghatag og mga pagtagad sa inyohang mga mensahe nga miabot diri sa ato ang panag-uban. Mayong gabi, mayong buntag no ni Juliet Valenzuela, tinuod pastor, usa daw kaawit, 3,500 daw bayad. Gracias sa Ginoo, nakakaton ka pag-record. God bless. Brato-brato na gani ng 3,000. Sa una, 4,000 pa na mga kaigsonan. Muna nga, nibati ko kaguol sa una. Ko nga, dili pod ko maayo nga mubatig kaguol kay nahinay ba ng kamatayon ana. Korag yung gitugyan sa Ginoo ang akong mga tinguha, akong mga pangandoy, wala gyud pod niya ihikaw. Lisod man tuod ang paggamit nga instrument kanang dili magyud ko master aning tanan. Ang ako lang gyud nga gipangay sa Ginoo, Lord, giyahay akong kasing-kasing, ang una-una akong kamot nga makapindot-pindot, makalugpit-lugpit sa mga gitara o sa mga keyboard. Mao ra gyud na, no? Kay mao man ay iya nga saad nga mangayo ta. Lamang maning kamot pud ta. Sige tag pangayo unya wa pud maning kamot, di pud na matihitabo. Kung nangayo ka sa Ginoo nga muuswag, wa pud ka manghitag pamaagi aron kamuuswag, wa kay gisunod nga mga pamaagi, ana. Mo na nga wa gyud mahitabo. Si Ma Asuncion Cabrera, request kog awit makalangit pastor, dili kabayran. Okay, maibuntag ninyo diha. Awit mga igsuon nga dili kabayran. Kabayran. Atong tagaan og pagtagad diri sa atong panag-uban. Dalaygon ng Dios magpanalangin kanimo. Mayong buntag ni Jeter Saginsa. Mayong buntag Pastor Gideon watching in Danau City, Cebu. Sa mga kasimbahanan, mga kaigsonan, kung doon na mo'y mga record, doon na mo'y mga kanta nga inyohang i-compose, ako rag yung gitinguha no nga makatabang ko ninyo nga maka-free ra gyud ko og recording adto. Wa gyud ni bayad. Ang inyong ra gyud inyong balon, inyong panahon, inyong plite. Mao gyud nay ako ang pangayo sa Ginoo. Ay kung hatagan pa gyud ko sa Ginoo sa panalangin, ay kung pwede ko nga makahatag og unsa pag mga pabor, kay mao magigitudlo sa Biblia. Kinahanglan paninduton pakusga nato ang pagtabang. Dili man pud katabang kung dili nato tabangan una ang atong kaugalingon. Kumbaga dili ta makapakaton sa uban kung kita mismo way nakatunan. Muna nga magpasalamat ta sa Dios nga iyang gibutang sa atong kasing-kasing ang kadasig sa pagkaton, kadasig sa pagtuon, kadasig sa pagpaningkamot. Mayong nga buntag, mayong nga pakiguban ni tingog sa kahayag. Mayong buntag pastor, pwede ko papre kay birthday nako karong adlaw. Uy, salamat kaayo, no? Sa Ginoo sa iyahang pag-atiman kanimo, tingog sa kahayag. Pwede ba ko nimong i-PM kay wa man ko kailaan ning tingog sa kahayag, nalimot ko kinsa ning tingog sa kahayag. Lornali Abaw, good morning Pastor Gideon. May buntag ninyo diha. Si Crisanto Isoto, mayong buntag Pastor kanimo og sa tanan nga anaa sa live nimo og sa tanan mga naminaw
Si Felix Sangilan na Laginon, maayo nga buntag pastor og sa tanan nga mga naglantaw na minaw, God bless. Si Noel Pilarta, maayo nga buntag pastor, shout out watching from Bohol, Tagbilaran City. Maayo nga pakiguban ni Crisanto Isoto og ni Salvation Castro Mayor Digala. Good morning pastor, request awit ginikanan. Okay. Ginikanan. Wala pa gyud nako puna. Daghan pa gyud kayo mga gamanan og awit makalangit, no? Gamanan og mga sonata. Si Marlita Oliverio Bilaro, maayong buntag pastor, watching from Isabilite. Maayong nga buntag sa atong akigsuonan dihas Isabilite. Si Jim San Nicolas Las Tornas, blessed morning pastor. Greet ko ni Day Giapondador Tiruga, request kog song Tumawag Ka. Abay Isidoro, salamat pastor, tumawag ka. Ang ibalos ko sa Diyos, sa mga kaayuhan nga naangkon ko. Dili ka bayran sa salapin ni Bulawan. Ang kinabuhi ko, ihalad ko. Maayong nga buntag ni Pastor Carmen Mahilom Bantigi. Maayong nga buntag kanatong tanan, mamati na punta sa mga pulong og mga mensahe ning takna sayo sa kabuntagon. Shout out sa tanan, God bless sa tanan. Maayong buntag nimo Pastor Carmen. Ug maayong buntag ni Sister Gingging Simpron. Dalaygon ang Dios sa kinabuhi nimo pastor, nga gitagaan ka og hiyas sa pagkumpos sa awit makalangit. God bless you pastor. Salamat sa Ginoo mga kaigsuonan sa iyang pagkamaayo nga naghatag natog kadasig o kusog tanan. Wala gayod ta kulangis sa Ginoo. Awit makalangit, imong gunit diri lang sa to nga programang ang pulong mo kinabuhi ko. Wala ko kapalong ano, nga imo man kong giadto, dili kayot ko ka. Nindot kayo ron ang ato ang hisgutan. Naghisgot ni o nagtagad ni sa pangutana nga tinuod ba nga ang Ginoo ray nagbuot kung kinsay iyang padatuon na banas Biblia o tinuod ba gyud nga ang Ginoo maoy nagbuot. Kay kon ang Ginoo mo'y nagbuot, mga kaigsuonan ko sa Ginoo, naay ikarason ang tao. Ngano nga dili siya hamugaway, ngano nga makaingon tang kay ang opposite sa dato pobre. Naay ikarason ang Dios, ang tao nga moingon na lang ang tao nga saon ta man dawaton na lamang yun nato ni kay pobre man ta. Sa umangod anagoy uban po nga inistoryaan mga kaigsunan nga moingon nga antos na lang taan kay anak man ta sa kuan pobreng pamilya. Anak man ta sa kuan pagbuot man di ay sa Ginoong pobre ta sasaon na tong paningkamot. Mao na among gusto ang Ginoo nga kisay padatuon nga tao iharag yung padatuon. Kada mga tao nga dato nga wala mga lagad pagbuot din nas Ginoo. So naay karason ang tao. Kumbaga dili maayo nga mensahe mga kaigsunan. Unsa man gyoy kana bitawng unsa man gyoy mensahe mahitungod ani nga pangutana. Mao ni atong tagaan og pagtagad. Si Noel Pilarta, pwede pastor request kog milagroso ka. Unya Dios from International One Way Outreach no siya church Manga District Tagbilaran City. Ora nagkayungit ko dire mga kaigsunan. Sagdi lang mamahaw man taron no.
Si Tingog Tingog sa kahayag, okay no, si Freddy Aquino ni Pastor, ika 36 na ako nga edad karon, papri ko nimo Pastor nga makapadayon ragyod ko sa pagsangyaw sa pulong sa Ginoo uban sa kadasig o kaalam gikan sa Ginoo. Naaka kanunay sa ako mga pag-ampo, Brother Freddy. Ako ang giampo kanunay sa Ginoo nga ubanan ka niya, giyahan ka. Piliun nimo ang kana bitaw nga pamaagi sa Ginoo. Munay akong giampo sa Ginoo nga kanunay nimong subayon ang iyang pamaagi, kay ang pamaagi dadon gyud ka sa iyang mga saad. Si Amli Osanip, mayong buntag Pastor, God bless, mayong buntag ninyong tanan. Og akong gidasig ang matag usa sa pag share no sa ato ang programa ang pulong mo kinabuhi ko. Dalaygon ang Dios. Kining pulong nga ato karong hisgutan nga nag-ingon nga tinuod ba nga ang Dios ray nagbuot kung kinsay iyang padatuon. Ang Ginoo bagyoy nagsulti og namulong og nagdeklara niini. Ang unsa man po'y pamaagi gyud ni ining maong mga mensahe mga kaigsunan. Kay kung inana mga kaigsunan, ihang gitagaan og kahigayunan ang tao nga makahimog rason. Mga kaigsunan ko sa Ginoo, makaingon ang tao nga bisasaon na tog koge, bisasaon na tog pagpaningkamot, pagbatinod-anon ta kaha sa pagpangalagad, muramat Japon, siya raman po'y nagbuot kung kinsay iyang padatuon. Mura og giablihan sa Ginoo ang tao aron makarason. Atong tagaan ig pagtagad mga kaigsuonan ko sa Ginoo. Kung unsa gyud mensahe og unsa gyud gusto sa Dios nga atong makatunan og masabtan ni aning maong pulong nga gipangutana karon sa atong panag-uban. Si Josie Batalona Manghanoy, God is good Pastor, akong request kanta at tuta sa langit. Sige, ako ra ning ipasunod kay doon na pa'y naghuwat-huwat dire nga awit makalangit nga kanang tumawag ka ato ning tagaan og pagtagad. Si Nars Boyan Pastor Gideon kontinuod nga Dios gabuot kinsay iyang padatuon. Daghan mang mabasa sa Biblia nga mga dato alaot ug kanang naa sa Mateo 19:23, Lucas 6:24. Naapoy ang Ginoo mo ay gusto nga ang nagbuot nga padatuon ni ang tao nya naman po'y mga dato nga kanang maalaot no ato nang tagaan og pagtagad. Dalaygon ang Dios sa kahigayunan nga ihatang pasabton sa tinuod nga mga mensahe mga igsuon ko sa Ginoo. Atong tagaan og pagtagad kanang awit makalangit nga tumawag ka. Okay, ato ning tagaan og pagtagad by Isidoro diri lang sa ato nga programang ang pulong mo kinabuhi ko. Minsan ay dumarating ang mga pagsubok sa buhay mo na para bang nindot ka ining pagka-record kanang naasay mga kanang limpyo gyud no nay mga sagit si Vilma Bilyagantol Paloma. Good morning Pastor, may buntag maayong pakig-uban. Good morning. Sa buhay mo, huwag mawalan ng pag-asa, kaibigan. Ang mga pagsubok sa'yo'y dumaraan lamang. Asahan mong may handang tutulong sa'yo na dilit iba'y si Jesucristo. Sabi ng Panginoon, tumawag ka at ako
sasagot sa iyo. Nindot kayo ang mga saad sa Ginoo nga gibutang sa mga awit magkalangit. Ng mga bagay na di mo pa Mao nang gidasig yun ta sa Ginoo para makadungog ta kanunay sa mga pulong sa Ginoo. Dili man tuod Walang imposible madunggan sa Panginoon. mga wali kay matud pas uban, pastor ganahan magyug og music. Kay dali nating Murag tulgon man ko kung na ay magwali. sa oras na Ang Ginoo nangita pog pamaagi. sagana. Kaning tawhana nga akong higugma ganahan mag-music. Muna nga ang mga mensahe sa Dios nga atong makaplagan sa Biblia madunggan po dihas mga sunata. Muna nindot kaayo ang mga awit makalangit. Muna ang gidasig ta sa Ginoo, ikaw ug ako gidasig ta nga para pulong gyud sa Ginoo atong madunggan. Mapuno kanuna itong nauna sa mga mensahe sa Dios, sa mga mensahe niya gi kana bitong gihatag, no? Na ay mga mensahe sa awit nga klaro kaayo nga kung ato na nga buhaton dili gyud ta pakyason. Ang saad sa Dios nga sangpiton ta, sangpiton nato siya, dili ta niya talikdan. Muduol ta niya, dili ta niya pakyason. Tumawag lang ta, no? Sasagot sa iyo. Tawgara ang Ginoo. O niya unsa may kinahanglan aron dili ta mapakya sa panahon nga mutawag ta sa Ginoo. Kinahanglan mag-maintain po tas pagkinabuhing balaan. Kay pasig mutawag ra pod kung dunay mga emergency na ikalisod na ay gikinahanglan. Ang imposible sa Dili na siya maoy kana bitaw nga pamaagi aron do na tay kasiguruhan sa panahon nga motawag ta sa Ginoo tubagon ta dayon. Ang kasiguruhan mga kaigsuonan nga tubagon sa Ginoo ang tao nga moampo niya, katupong tao nga nagpabiling mapausanon ng kinabuhing balaan, katong tinuod nga mga tao nga nahigugman niya. Dili na to nakalimtan kay naamay pamaagi ang Dios nga nagsugilo nato kung kinsay gyoy makasinati sa iyang tubag. Dili tanang nagtawag Ginoo oy makasinati sa tubag sa Ginoo. Pero katong tao nga naay kasiguruhan nga tubagon gyud sa Ginoo, katong tao mga kaigsunan nga nahigugman niya. Ato gyud na nga hinumduman mga kaigsunan diha sa Salmo 91. Na ako'y nabasahan din ato na nga tagaan og pagtagad. Salmo 91. Ingon din sa 15. Sa dihang sangpiton ako nila, tubagon ko sila. Mag-uban ako kanila, sa dihang sila anaas kalisdanan. Sainan ka ana mga kaigsunan nga kung sampito nato siya, tubagon ta niya. Pero kinsa man pod ang tubagon sa Ginoo? Katong tinuod nga nahigugma sa Ginoo. Dias versikulo 14 man na sugod. Ang Ginoo, ang Dios nag-ingon, luwason ko katong nahigugma kanako og panalipdan ko katong miila sa akong ngalan, sa dihang sangpiton ako nila, tubagon ko sila. Aduna de ay gusto sa Ginoo nga buhaton sa tao. Ang makasinati gayod sa tubag sa Ginoo sa panahon nga musampit ang tao, katurpo de ang tao nga nahigugma sa Ginoo. Mao bitaw nang mianhi si Jesus nga kinahanglan ang tao kana bitawng tudloan ta, giyahan ta. Nya do na pagyoy mga mensahe ang Dios diha sa nga nakatunan sa tao nga giayo sa Ginoo. Naaman siguro ni sa Juan kapitulo 9. Kung wa gyud ko sayop ani, wala ba ko malimot ani mga kaigsunan. Juan kapitulo 9 ako orang tan-awon kung naa ba ni 31. Mo ni ang usa ka taong giayo unya gipangutana sa mga Parisiyo ug mga Saduseo. Ang iyang tubag mao ni, nasayod kita nga ang Dios dili maminaw sa mga makasala apan paminaw niya katong nagtahod kaniya ug nagtuman sa iyang mga sugo. Mao na nga dili tanang tawo nga mosampit og Ginoo tubagon niya. Gipadayag o gipanagna na sa mga alagad sa Dios diha sa Old Testament pinaagi ni propeta Isaias. Diha sa
Isaiah 59:1 hangtod sa 2, imong makit-an diha nga sa diha nga ang tao nga nagpadayon sa pagkinabuhi sa sala, unya magpatuga og sampit o Ginoo, dili na dunggon sa Ginoo. Gawas lamang ang tao nga makasasala maghinulsol. Sa diha nga maghinulsol ang tao og muhimo siya pakigsaan sa Dios. Nga, Lord, dili na lagi ko magbuhat og sala. Luwas ako. Ginulsulan ko na kining tanan. Makit-an man kas Ginoo. Unya, pasaluon ka niya. Iya man ang saad. Mao bitaw ng ang sulat ni Santiago, mga kaigsunan, naaman na sa Santiago 4, mga igsoon, ingon din nga, naaba ni sugod sa site. Pag masinugtanon kamo sa Dios, sukli ninyo ang yawa ug mudagan siya. Duol kamo sa Dios ug muduol siya kaninyo. Una, magmasinugtanon ta. Unya, doon na siya giablihan din nga pamaagi. Pag hinulsol kamong mga makasasala, hinlui ang inyong kasing-kasing mga tigpakoringnon. Pangaguol kamo pagsubo, paghilak ilisi ang inyong katawa sa hilak sa hudyaka ug kasubo. Pagpaubos kamo sa atubangan sa Ginoo ug bayawon kamo niya. So munay ato ang katunan, paningkamutan nga magkinabuhitang mapaubsanon, magkinabuhitang mapailubon, mahinulsolon, kanang pulong mahinulsolon, mga kigsunan, sa panahon nga kana bitawng makonsensya ka. Unya, lihok man na sa balang espiritu. Trabaho na sa balang espiritu nga ihang gibutang dinhi sa ato ang espiritu. Kay ang Holy Spirit nakigiusa man na sa atong espiritu, mga kaigsunan. Kumbaga, sa gadget pa na, mga kaigsunan, signal. Ang gadget niya na signal, matawagan, matiksan, niya makontak. Sama ng cellphone, kung doon ay signal ang imong data, kung doon ay signal ang kas wifi, makontak ka, mapuslan ka, makommunicate ka. Pero ang cellphone nga way signal, walay wifi, walay data, walay load, wala tanan, di gyud na mapuslan. Siguro mapuslan na lang kalkyo, picture, puslan lang na sa uban pang mga kuan, pero about sa communication, sirado gyud na. Maupod ang tao, mga kaigsunan, kung walay balang espiritu ang tao, wala say relasyon sa Dios. Kinahanglan gyud nga ang tao dunay balang espiritu. Unya, ang tao nga nanay balang espiritu, kinahanglan siyang magpabiling magkinabuhing balaan, magkinabuhing matarong. Kay kung dili siya magkinabuhing balaan og matarong, mga kaigsunan, dunay mga mensahe ang Dios des Biblia nga masubo ang balang espiritu ug dili kaniya matabangan. Buot ipasabot, mga kaigsunan, ang tao nga nanay balang espiritu, unya wala maning kamot gyapon sa pagkinabuhing Dios noon, magkinabuhing balaan, kay naalagay mga wali, mga kaigsunan pod nga kanang balaiwas bitaw sa gitudlos Biblia nga basta kay naa kas Ginoo, bisag magpuyo ka sa sala, luwas na ka. Balik out ka is gitudlos Biblia. Mao na nga naagoy mga tao, mga kaigsunan, nga imuhang makit-an diha sa Biblia nga dili madala sa panahon nga mubalik ang atong Ginoo. Mahimong kawang ang ilang sakripisyo, mahimong kawang ang ilahang pulong na naay pagtuo, giangko nila nga naay pagtuo, mga kaigsunan, kanang mahimong kawang. Gani, giklaro gyud diha sa Biblia, mismo ang atong Ginoong Hesukristo ang nagsulti, nga dunay mga tao nga kusog kay mo sampit, pero dili niya matagad. Dili tanang tao nga muingong Ginoo makasud sa langit. Sa Kapitulo 25 sa Mateo, kanang napulo kadalaga, kinabuhi biya na sa mga Kristohanon. Mga Kristohanon biya ang ipasabot ana. Nga naay mga Kristohanon nga nanay balang espiritu, apan sige ra gyapon buhat og sala.
nangatulog ra gyapon sa speaking about pagkinabuhing matarong, pagkinabuhing balaan, tulog gyapon sila. Walay pagpakabana. Sa dihang na niabot ang pagbalik ni Ginoong Hesus o niabot ang panahon ug takna nga moabot sa kalibutan, maabtan niya ang ubang mga Kristohanong nagpuyo ra gyapon sa sala. Pangutana, makasulod ba di ay sila langit tungod sa ilang pagtuo? Ang giklaro nga tubag sa Biblia, dili. Walay makasasala ni hugaw nga tao nga makasulod og langit. Mao gyud nay giklaro sa Biblia. Ang pagtuo mga kaigsuonan, pundasyon na siya o instrumento para maikinabuhi nato ang pulong sa Dios. Kung hugot og tinuod ang atong pagtuo, makit-an na sa tinuod nga pagkinabuhi sa Biblia. Basig daghang kayong mga tao, mga kaigsuonan, nga nagtuo nga langit ang padulngan, unya imperno di ang paingnan. Unang dili nato tagaag kumpiyansa ang ato ang pagpangalagad speaking about pagtuo. Kinahanglan maniguro gyud ta kay gihatagan man ta sa Ginoo og kahigayunan sa pagpaningkamot niini. Moingon ang uban nga kung maningkamot ka aron maluwas, giinsulto nimo ang kamatayon ni Ginoong Jesucristo. Wala man ta maningkamot aron maluwas sa sala. Ang atong gipaningkamutan makasulod tag langit. Ang atong gipaningkamutan mga kaigsuonan nga inigbalik ni Jesus dad-on ta niya. Og ang atong hinigiban sa pagpaningkamot mao ning pulong mingtuo ta niya. Kay kung muingon tang nagtuo sa Ginoo, relax ra po kaitas pagpangalagad, speaking pagsimba. Unya moingon ka nga makasulod kog langit. Dili na mao gipakita sa Biblia. Bisan gani aning pulong mga kaigsuonan nga ato karong hisgutan. Kaning nag-ingon mga kaigsuonan nga, Pastor, tinuod ba nga kanang tinuod ba, Pastor, nga ang Ginoo ray nagbuot kung kinsa iyang padatuon? Muingon ko ana, Pastor, nga mudawat na lang gyud ko ani, Pastor, kay natawo man kong pobre. Unya mamatay na lang puntang pobre. Maunay pangutana mga kaigsuonan nga gusto nato nga matagaan og pagtaga diri sa atong panag-uban. Kung kinsa ang unsa gyud katinuod kining pulo nga Ginoo ray nagbuot kung kinsa iyang padatuon, no? Tinuod ba gyud ang giingon sa Biblia nga or giingon sa mga tao nga ang Ginoo ray nagbuot kinsa iyang padatuon. So ang ako nang gikaingon dinhi nga gitagaan sa Ginoo og kuan kana nga rason ang tao nga makaingon ang tao nga bisasaon na tong paningkamot. Ginoo ra may nagbuot kinsay iyang padatuon. So kumbaga useless lang gyapon mga kaigsuonan ang pagpaningkamot, no? Murag inana bitaw ang dating kung tagaan na to og pagtagad ang mga pangutana sama ni ana. Ato ning ipadayon mga kaigsuonan, ato sa ning tagaan pagtagad ang awit makalangit dire. No toy gi save didto nga awit makalangit, no? Na ako gi-save diri nga gi-request awit makalangit. Milagroso. Okay, milagroso gikan ni Noel Pilarta. Ako sa ni nga tagaan og pagtagad kay daapoy mensahe ang Dios ani maong awit milagroso. Diri lang sa to ang programang ang pulong mo kinabuhi ko.
Ni ako kamong gidasig mga kaigsunan sa pag-share sa ato nga programa para dili lang ka ikaw ang makadungog makabati sa mga pulong nga atong hisgutan karon. Sa iyong mga kamot, ginabuhi tugyan ko, kayang hingpit ng kaayuhan. Ikaw man Ginoo, walay lain nga ngalan, na puno sa himaya o pagkabalaan. Iyong mga kamot, kinabuhi tugyan ko, kayang hingpit ni kaayuhan. Ikaw man Ginoo, walay lain nga ngalan, na puno sa himaya o pagkabalaan. Milagroso ka, O Diyos, gamhanan ka, Jesus. Ikaw ang butong paglaoning kinabuhi ko. Usay tugin ko ang kanang kanimo. Milagroso ka, O Diyos, gamhanan ka, Jesus. Ikaw ang butong paglaoning kinabuhi ko. Okay, dalaygon ang Dios no nga sa mga awit nagsugilon kanato nga ang Ginoo nga atong gilagaran milagroso. Kuha inyo mga ballpen ug mga papel, notebook ug uban pa para inyoning matiknot mga kaigsunan, mga bersikulo nga nagsugilon mahitungod sa pagtubag ni ining maong pangutana nga ato karong hisgutan. Nga tinuod ba pastor nga ang Ginoo maoy nagbuot kung kinsay iyang padatuon. Ala kuhaan ninyo ni mga kaigsunan kining maong mga bersikulo. Diha sa unang Samuel kapitulo 2 bersikulo 7. Unang Samuel kapitulo 2 bersikulo 7. Kining maong mensahe kini mga kaigsunan sa usa ka tawo nga nagtuog Dios nga ginganlaghana. Bersikulo 7 nag-ingon ang Ginoo maoy magbuot kinsay iyang himuong dato. O kinsay himuong pobre, siya ang mopaubos o siya usab ang motuboy. Kining maong mensahe mga kaigsonan, kung imo na siyang tan-awon ang kinatibuk-ang konteksto, dili ang Dios mo'y nagsulti niini. Ang nagsulti niini si Hana, nga usa ka tawo nga nagtuo og Dios. Mauni unod sa iyang mga pag-ampo para ato ning masabdan mga kaigsunan, ato ning basahon ang kinatibuk-an or sinugdanan sa iyang pagsulti niini. Ang gisungdan ani ug ang gisumpayan ni ining mao nga mensahe. So atong basahon ang bersikulo 1. Unya nagampo si Hana og miingon, nagmalipayon ako tungod sa gibuhat sa Ginoo kanako. Kay gilipay man ako niya. Gikataw-an ko ang akong mga kaaway, kay giluwas man ako sa Dios. Muna iyahang pagbati nga ihang gilitok sa ihang mga pagampo. Walay balaan sama sa Ginoo, wala gayoy sama kaniya, walay dalangpanan sama sa atong Dios. Ayaw kamo pangandak og pagpagarbo, kay ang Ginoo nga Dios
nasayod sa tanan ug hukman niya ang mga tao, ang mga buhat sa tao. Nangabali ang mga pana sa mga taong kusgan apan nalig-on ang mga huyang. Nagpasuhol na usab nagpasuhol na aron makakaon ang kaniadtong mga busog og ang nabusog na ang kaniadto gigutom. Nanganak og 7 ang kaniadto wala manganak apan nag-inusara na lamang ang kaniadtog daghang anak. Ang Ginoo mopatay og mohatag pagbalik sa kinabuhi. Mubanlod siya ngadto sa Siol og siya usab ang mopagawas. Ang Ginoo maoy magbuot kinsay iyang padatuon, kinsay iyang himuong dato o kinsay iyang himuong pobre. Siya ang mopaubos og siya usab ang motuboy. Gikan sa yuta banguno niya ang kabos og alsahon ang nalupog sa abo og palingkuron niya sila tupad sa mga prinsipe og hatagag harianong lingkuranan. Kining mga mensahe dinhi mga kaigsuonan, prayer ni Hana nga mo iyang nasabtan sa mga panghitabo sa tao nga kung imo lang na siyang pagkalitag basa unya imo na yung tuuhan, amo ingon gyud ta nga ang Ginoo ra man ay magbuot kung kinsa iyang padatuon sumala sa Biblia. Kay nakabasa gyud ta diha sa Biblia mga kaigsuonan nga ang Ginoo ray nagbuot. Ang Ginoo ray nagbuot nga kung kanus-an niya hawason ang tao sa kalisod, kung unsa ang kinsa iyahang himuon pong lisod. Mga igsuon, usa kini sa pagbati sa usa ka tawo nga nangaliupo sa Dios. Diin nakabaton siya ang kadaugan, kagawasag, panalangin nga iyahang gidaig ang Dios. Kana bitang tawo nga gipanlalanginan sa Dios nga mapaubsanon moingon gyud na nga ang Ginoo ray nagbuot ining tanan. Nagpakita ni si Hana sa iyang pagkamapaubsanon. Ang gipakita dinhi mga kaigsunan, iyang gipataas ang Dios, iyang gipasidunggan ang Ginoo. Pero kaning naay mga pulong din hinihana nga dili nato pwedeng i-apply. Dili tanan nga mga mensahe ni Hana sa iyang prayer nga dili nato pwedeng i-apply. Ako tamong pasidan-an ani. Una, naa dinhi sa versikulo 1. Unsa man ang pulong nga dili nato pwedeng i-apply nga gilitok ni Hana dinhi. Niingon siya dinhi sa iyahang pagampo. Unya nagampo si Hana og miingon, nagmalipayon ako tungod sa gibuhat sa Ginoo kanako kay gilipay man ako niya. Gikataw-an ko ang akong makaaway kay giluwas man ako sa Ginoo. Kanang word nga gikataw-an niya. Dili na pwede na tong i-apply karon. Kay sumusunod man ta ni Jesus Christ. Katumang ganing nagpasipala ni Jesus, nagbugal-bugal ni Jesus, nagsampalong ni Jesus, galatos ni Jesus, hangtod na mga tao nga nagbugal-bugal niya mga kaigsunan. Unsa may iyahang gipakita? Miingon si Jesus nga, amahan, pasaylua sila. Wala gyud kumbaga mga kaigsunan walay gihimo nga dili maayo ang atong Ginoo. Unya duna say mga mensahe ug pagtulunan nga gikinahanglan nato nga maoy atong paningkamutan nga makatunan nga ma-apply sa panahon nga dunay mga taong muaway nato. Unya kanang mga tao nga muaway, disiplinahon sa Ginoo, unsa may angay nato nga i-response? Ato silang katawan? Sumala sa gipamulong ni Hana? Ang giingon ni Jesus nga
higugmaa ang inyong mga kaaway. Ug pag-ampo kamo sa amahan sa mga taong nagpasipala kaninyo, pangayua nga panalanginan usab sila. So dunay mga mensahe manggod sa Biblia mga kaigsonan kung ato rang pakalitag basa. Nya tuuhan dayon nga bisag wa ta kabalo sa diskusyon, wa na malayo tas tinuod nga kahimtang. Katong mensahe kini mga mensahe ni Hana nga pag-ampo mga kaigsonan, ihaning pagbati. Emotionally mga kaigsonan si Hana nga nag-ampo. O niya, kung ato na siyang pakalitan ragbasa, dili nato kuhaon ang tinuod nga istorya, masaag ang atong pagtuo. Masaad ang atong pagsabot. Sama aning bersikulo nga akong gibasa, example lang. Kay mao man po ni gikuha sa mga tao nga wala kaayo makaapas sa mga panghitabo o mga mensahe sa matag bersikulo. Nga moingon dayon sila nga, saon taman Pastor Gideon, na tao man kong pobre, pagbuot po nis Ginoo. Buot ipasabot, gipasangin la na noon ang Ginoong pobre siya. Saon man ni Pastor, na tao man kong masakiton. Kanang maugini ako gidangatan, kapalaran siguro ni. Ako na lang dawaton. Pagbuot man is Ginoo. O niya, kung inana ang kinaiya sa tao, pananglitan, maabot na pud siya sa imperno. Moingon ra pud ang tao nga, dawaton na lang na nato. Kay pagbuot man is Ginoo na imperno ko. Pagbuot yun yung tanan. Or moingon ang tao, kapalaran man yun, saon taman, kapalaran man. Mura ba og napasangin la noon ang Ginoo nganong ang tao nagkasakit, nganong ang tao maimperno. Mga igsuon kus Ginoo dili na maoy tinuod nga mensahe. Dili dapat tuuhan sa tao nga ang ihang kahimtang kana bitawng tungod na siyang kapalaran. Dili maayo nga ang usa ka tawo nga mulihis ang iyang patuo, masaag ang iyang pagtuo nga moingon siya nga, asaan taman, pobre man gyud ko. Bisan saon nang paningkamot, pagbuot man is Ginoo. Kay naa man nas Biblia diha sa unang Samuel kapitulo 2, bersikulo 7. Pag-ampo taw na ni Hana. Pero dunay mga pagbati ni Hana diha nga iyang gipakita nga dili dapat nato i-apply. Sumala niining akong gihimong example nga bersikulo 1 nga iyang gikataw-an ang iyang mga kaaway. Pwede di ay nato karong ma-apply sa panahon nga nagsunod ta ni Jesus Christ. Nga kung dunay mga taong mangaway unya disiplinahon sila or maalaot sila, kumbaga madisgrasya, mamatay, kataw-an dai nato. Unsa may gitudlo ni Jesus ingon tang sumusunod ni Jesus Christ. Mga igsuon, kanang bersikulo 7 nga pag-ampo ni Hana, iyahan ang gipasabot mga kaigsunan nga iyang gipaubos ang iyang kaugalingon. Pero dunay mga bersikulo diha nga wala po niya mapaubos iyang kaugalingon. Kana rong gikataw-an niya ang iyang mga kaaway. Dili man na maayo nga atong buhaton o atong sundon. Doon na pagyud ko'y explain din mga kaigsuonan sa iyaha nga kana bitawng gipamulong. Kaaron atong makuha ang tinuod nga kana bitawng iyahang pagbati. Pagbati man niya sa iyahang prayer. Gikan sa yuta, banguno niya ang kabos, alsahon nga naglupog ang sa abo o palingkuro niya sila sa tupad. Palingkuro niya sila sa tupad sa mga prinsipe at agag harianong lingkuranan. Kinsa man ang makasinati ani. Katong mga tao nga tinud-anay nga nangalagad sa Dios. Katong mga tao nga tinud-anay nga naay kahadlok sa Dios.
Maog yun ay saad sa Dios nga maunay iyahang ipasineti sa tao nga wala magpuyo sa sala. Like example ni Jose. Tinuod mga kaigsuonan kung maningkamot ra gyud ta sa paglikay sa sala, maningkamot ta sa pagsunod sa pamaagi sa Dios, mahitabo gayud ang gisaad sa Dios. Pauswagon ka, padatuon ka, patuparon ka sa mga prinsipe, like ni Jose. Si Jose mga kaigsuonan, labaw pa nga nintupad kay nahimo siyang gobernador. Nahimo siyang usas mga pangulo gyud sa Ehipto. Unya naapagoy pamulong dinhi bersikulo 5, nagpasuhol na aron makakaon nga kaniadto busog. Ang nabusog na ang kaniadto gigutom, nanganak og 7 ang kaniadto wala manganak. Kinsa man ang walay anak kaniadto nga karon pretindaghan nag-anak, sumala sa nasabta ni Hana, si Abraham, si Sarah, kaniadto walay anak. Unya napugos na lang si Sarah sa paggamit siyang pamaagi nga dili kabuton sa Dios, ug ang iyang pamaagi miresulta kagubot sa iyang pamilya, sa iyang panimalay. Nga hangtod karon sige gubat ang pamilya kaliwat ni Israel o pamilya sa kaliwat ni Ismael. Aw ni kuan kaning kaliwat ni Isaac. Mao na nga kanus ama na nahitabo sa diha nga si Abraham mingtuo og bintuman. Ang tinuod madato gyud og muuswag ang tao kung doon na say buhaton. Ug ang iyang gibuhat sibo sa pamaagi sa Dios. Kung ang tao naalaot siya, dili gyud siya moingon nga pagbuot ni Ginoo bisasaon akong pangalagad, bisasaon akong simba, alaot ra gyapon. Dili na maoy dapat natong dawaton. Ang tao nga tinud-anay nga nangalagad, tao nga nagkinabuhi sa pulong sa Dios, di gyud na maalaot. Ang tinuod nga pagbuot sa Dios, kinahanglan ang tao musubay sa pulong sa Ginoo. Kinsa man ang tao nga malaot, katong mga tao nga dili mubuhat sa pamaagi sa Dios. Mao nay tinuod nga gipakita nga pagbuot sa Dios. Kung di ka musubay sa pamaagi sa Dios, dili nimo buhaton ang gitanyag nga mga pamaagi, gitanyag sa Dios nga mga pamaagi, natural maalaot gyud ang tao. Pero kung sa atong pagtuo i-apply nato ang pamaagi sa Ginoo, tinuod ang pagbuot sa Dios, muuswag yun ka. Kani manggong prayer ni Hana mga kaigsunan, iyahaning pagampo sa iyahang mga nasinatian, mga nakita, mga nasabtan, nga mura bitaw og kanang iyang nakita mga kaigsunan nga nibaliktad ang tanang panghitabo. Nga dunay mga tao nga kaniadto alaot, karon na mugaway. Kay kini mao man puy nakita nato og makita sad nato mga kaigsunan, nakita ni Hana sa kinabuhi sa mga Israelita. Ang mga Israelita nahimong ulipon sa Ehipto. Pero atong hinumduman, kanus aman nakalingkawas ang mga Israelita. Tanan bang mga Israelita nakalingkawas sa pagkaulipon sa Ehipto? Kung imong tan-awon, kutob sa mga mingtuo og misunod ni Moses, nakalingkawas gyud sila. Pero katong mga Israelita nga wa mosunod,
Wala man tuod gipakita sa Biblia nga wala mo sunod, na ay wala mo sunod, pero pananglitan, na ay mga Israelita adto nga wala mo sunod. Wa gito sila makalingkawas gyapon sa Ehipto. Sa unahan sa kinabuhi sa mga Israelita, tanan ba ang mga Israelita nahamugaway? Dili. So dili tanang kabos nga karon nahamugaway. Pero dunay kabos nga karon nahamugaway. Pangutana, kanos aman nahamugaway ang mga kabos sa time sa mga Israelita? Katong mga tao nga nakakaton sa pagkinabuhi o pagtahod sa Dios. Wa man gani makasod si Moses mga kaigsuonan nga kausa lang siya nasipyat. Kay bugat kaayo alang kaniya, leader gud siya. Mo nang dili biya basta-basta kaning leader. Mo nang giingon diha sa Santiago nga dili tanan mahimong maayong leader, or dili tanan di ay maayong leader. Mao ba nay giingon diha sa Santiago? Ato ra ning basahon mga kaigsunan para dili ta mo musaag. Santiago Kapitulo 3:1. Mga igsoon, pipila lamang kaninyo ang angay mahimong magtutudlo. Kay nasayod kamo nga kitang mga magtutudlo hukban sa mas higpit nga paghukom kaysa uban. Pagtudlo, like leader, no? So, dili tanan angay mamahimong magtutudlo. Kay higpit siya nga hukman. Lisod ang iyahang hukom. Like ni Moses. So pangutana mga kaigsuonan, dili gyud tanan nga mga kabos nga karon miuswag. Dili pud tanan mga kabos, dili pud tanan nga mga kaniadto ni uswag nga karon kabos. Ang gipakita ni Hana sa iyang prayer, katong mga kabos nga kaniadto nagpadayon sa kinabuhi sa pamaagi sa Dios, nagpadayon nga mapailubon og hingpit nga nagmatinud-anon sa pagkinabuhi sa pamaagi sa Dios, ni uswag sila. Nadato sila. Pero katong mga tao nga mga dato sad nga kaniadto, nahimo silang garboso, nahimo silang mapahitason, gipaubos sila sa Dios. Muna nga dunay mga tao nga kaniadto busog apan karon gutom. Naay mga tao nga kaniadto gutom apan karon nga busog. Ang gikuha ni Hana, katong mga kahimtang sa mga tao nga kaniadto kabos apan gipauswag, tinuod na katong mga tao ra pod mga kaigsuonan nga nagmatinud-anon. Pero kung kabos ta, wala pa gyud ta matinud-anon. Speaking about pagsimba, pertig yung pagkapuya, o niya, speaking pagtulunan sa atong Ginoong Hesukristo, pamaagi sa atong Ginoong Hesukristo, magreklamo pata, abi sa na itong pangayog panalangin, di yun na may tabo. Muna'y tinuod. Munang ayaw tuguti nga dawato nimo ang lihis nga pagtuo, nga muingon ta nga saon taman pastor, pagbuot man gyud ini sa Ginoo, kapalaran man gyud ini nako nga kabus ko. Amura po nagmuingon ra pug ka ana nga saon taman pastor nga kapalaran magyud ni nako nga maimperno di ko, di magyud ko malangit, kapalaran magyud ini nako pagbuot mo na sa Ginoo. Dili na maoy tinuod nga angay tuuhan. Gahi ra gyud ulo. Ha? Gahi ra gyud ulo, maoy rason. Dili kay pagbuot sa Ginoo. Ayaw ilihis ang mensahe tungod lang sa nabasa nato sa Biblia. Kung kabus ka, medyo alaot siguro ang imong kahimtang, tungod na sa gibuhat sa imuha, tungod na sa imong gibuhat kaniadto. Munang ayaw tuguti nga ang imong gibuhat kaniadto, imo ra gyapon buhaton karon kay sa unahan sa imong kinabuhi kabus lang gyapon ka.
Lisod ra gyapon ka. Naamag yung mga tao gani nga. Lisod gani nga makapalit og bugas. Tinuod na oy. Nganong lisod man na makapalit og bugas? Pagbuot di na sa Ginoo. Ang gipakita sa Biblia, naaon tay ikapalit og bugas, apan napunta man sa sugal, napunta man sa bisyo, napunta sa sugal, napunta sa babae, napunta sa bino, napunta sa bisyo. Unsa pa may ipalit og bugas? Nalango na. Pagbuot day na sa Ginoo. Dili oy. Resulta na tungod sa kagahi sa ulo. Mao na mga kaigsuonan, klarohon gyud nato ang pagbasa sa Biblia. Dili kay basta-basta lang tang mutuo unya nakapalihis na noon di ay sa tinuod nga kahimtang. Ayaw tuo nga pagbuot sa Ginoo nga inana ang imong kahimtang pobre pertigyong makaluluoy, ayaw. Dili na maoy gusto sa Ginoo tan-awa ra gud unsay rason nganong mianhi si Jesus dinhi sa kalibutan. Ingon si Jesus diha sa Juan 10:10. Gunitin ninyo. Ingon si Jesus, mianhi si Satanas pagguba, pagpatay, pagkawat sa kinabuhi sa tao. Paglaglag apan sutuuhin ninyo ni. Mianhi ko. Ingon si Jesus, mianhi ko aron kamo makabaton og kinabuhing madagayaon abundantly. Apan kinsa man ang mga tao nga madagayaon ang ihang pagpuyo sa kalibutan. Katura po mga tao nga nagkinabuhi sa pamaagi sa Dios, nagtahod sa Dios, mingtuman sa mga sugo sa Dios. Kato mga taong walay pugong-pugong sa paghatag. Unsay resulta? Nag-anam sila kadato. Sa panahon nga madato na ta, dunay mga pasidaan ang Dios ug dunay mga warning ang Dios. Dapat magpabilin tang mapaubsanon. Kay kung gipadato ta karon, magpabilin tang mapaubsanon ug magpabilin ta mga kaigsuonan nga magkinabuhing hingpit sa pamaagi sa Dios. Kung dato ka karon, uswag ka karon, damur kang pauswagon. Unay tinuod nga gipakita sa Biblia. Dili na tuuhan ang gipatuo sa uban nga nasabtan tungod lang sa pag-ampo ni Hana. Naamagoy mga wali mga kaigsunan sa ubang mga tao kay kining pangutana mga kaigsunan naghisgot man ni sa usa ka wali nga pastor naamagoy usa ka mensahe nga ayaw mo ka guol kay pagbuot na sa Ginoong pobre mo. Ayaw mo kagul ana nga pagbuot na sa Ginoo nga dato mo. Iyan ang pagbuot tanan. Mura ba og kanang hala dawatan na lang na ninyo kanang inaanak mang inyong kahimtang bisag saon ninyo kugi bisag saon ninyo paningkamot. Dawatan na lang na ninyo kay pagbuot na sa Ginoo. Napasangin la na noon ang Ginoo sa kalisod. Napasangin la na ng Ginoo mga kaigsuonan sa iyahang kasakit. Mura ba og kanang like example na ibabahay ron o lalaki. Sigig balhin-balhin og bana, sigig balhin-balhin og asawa. Moingon nga, pagbuot ni sa Ginoo tanan oy, pagbuot. Pagbuot ni sa Ginoo. Lali naman ka anak. Or ka moingon nga, kapalaran man guni nako. Pasalamat mo nga inyohang Pinoy-anan. Haruhay. Pasalamat mo nga inyong Pinoy-anan kuan kanang ang inyohang pagpuyo malinawon. Kay inyo man ang kapalaran. Kung makasulod kag imperno, moingon na po ka nga, saon taman nga, dawaton na lang ni kapalaran man. Pagbuot lang yun siguro tingali ni Ginoo. Wa na. Kanang inana nga panabot mga kaigsunan libog na. Wala na sa insakto nga mensahe sa Dios. Saynan ka nga, gipasangin la na noon ang Ginoo. Murag kumbaga ba nga sa laing istorya, oy, ang tao na nooy dili wala makasala. Ang Ginoo na nooy nasipyat.
Mga igsuon, pagbati na ni Hana, nag-prayer siya nga naa sa emosyon. Tiyaw mo na nga, iyang gikatawan kuno ang iya mga kaway. Inya pwede din nang i-apply na to karong mga Kristohanon ta. So na ay mga gisulat diha sa Biblia nga angay tutukan, angay pamalandungan, angay gyung tunan aron dili ta masaag. Kay masaag man gyud ka ani. Kung dili na nimo utingkayon, naarabang po'y mga magwawali nga wala kayo'y pagpamalandong ug walay pagpangonsulta sa Dios. Halawali rapod unsay nasulat sa Biblia. Unya, ang problema kung maunay inyuhang nadunggan or kaha nabasahan. Mudawat dayon mo nga, moingon nga saon taman nga nakapamanaman og minyo, nakapangasawa magminyo, kapalaran pagbuot yun is Ginoo para siguro nga makapailob ko. Wa na. Pasangin lang na nung Ginoo. Kasabot mo ani? I hope makasabot mo ani. Nga kung unsay imong kahimtang karon, dili na tungod sa imong kapalaran, dili na tungod sa kabuton sa Dios. Muingon tang apil ang kabuton sa Dios tungod na kay iyahan ang gisulat og ihang gilibkas og ihang gisultis Biblia nga kung unsay imong gibuhat karon mao gyud na imong padulngan. Mao nay pagbuot sa Dios diha. Tinuod ba na? Pagbuot man na sa Ginoo, kung unsay imong gibuhat karon, maunay imong padulngan. Panang example, na anak ka dito sa unahan. Okay. Ingon ang Ginoo. Ingon ang Ginoo, kung unsay imong buhaton karon, maunay mahitabo diri sa unahan. Pag abot sa unahan, pobre kay ka. Sa dihang pobre kay ka, niampo na kas Ginoo. Imo man yung pagbuot, Lord. Nga pobre ko. Dili, gahi ra gyud kag ulo. Ang tinuod nga pagbuot sa Ginoo, unsay gibuhat nimo karon, timan ini ha, mao gyud na imong padulngan. Mo na nga gusto sa Ginoo nga dili alaot ang imong padulngan, dili imperno ang imong padulngan, dili kapobrehon o alaot no ang imong padulngan, gitudluan nakakaron. Kay dili gusto ug dili malipay ang Dios nga maunay padulngan nimo ang kapakyasan, kalaglagan, alaot ug uban pa. Gipadad-an nakakarog mga mensahidor. Kay gihigugmat aniya. Gipahinumduman ta. Pag matinud-anon, buhatang akong sugo, subaya ang akong pamaagi. Matagsaad nga ako nga akong gitanyag kaninyo, dunay saad. Maunay akong pagbuot nga imo nang subayon. Maunay akong pagbuot nga imo nang buhaton. Kay maunay tinuod nimong padulngan. Nya sa manahon nga imo nang maangkon ang panalangin, ang karuhay, ang kadagaya, ang kabaudansya, kanang pagkamadagayaon. Pagbuot sa Ginoong magpaubos ta kanunay. Kay damurtang magpaubos, damurta kanunay ipataas. Sumo na ang mahitabo sa kinabuhi sa tao. Kung niuswag ka karon, damor kang muuswag sa unahan kung magpabilin ka sa Ginoo. Dili kay niuswag ka karon, pagbuot man na sa Ginoo sa unahan, pobre na pod. Nasabdan na to. Kapalaran jud ay ni sa kinabuhi sa tao nga murag ligid. Nga murag mailalom, mababaw, murag ilalom. Dili na maoy tinuod nga tudlo sa Dios oy. Ayaw mong tuo anak nga mga siguro mga magwawali na nga kulang pagtudlo mga kaigsonan. Naaman ko'y mga magwawali nga sige rag panguha diha sa wali pod sa uban. Nga wala kayo'y pagpamalandong kung insakto ba. Munang dili ta magpataka mga kaigsonan, dili basta-basta ang paghatod sa pulong sa Dios. Kinahanglan mamalandong mangonsulta gyud sa Ginoo. Tuuhin ning maong mensahe nga akong gi paambit nining tagnaa.
kung unsay gibuhat nimo karon, mao nay tinuod nimong padulngan. Kung nagpabilin kang mahinatagon karon, mapobre di ka sa unahan. Sa panahon nga maghinatagon ka karon, wa kay pungong-pugong sa paghatag. Karon kay gipadato ka. Di man pug ka makapanghatag kung wa kay ihatag. Alang-alang manghatag ka sa kinawat. Dili man pug ka makapanghatag kung igo-igo lang yun. Or kanang kulang pa kaha. Buti pasabot, gipanalanginan na ka. Mao bitaw nang tan-awa ra gud ang giingon sa Dios ngadto sa kinabuhi ni Abraham. Genesis kapitulo 12. Ablihi ra gud na inyong Biblia. Ang problema po, ablihi inyong Biblia, moingon ko diring ablihi inyong Biblia, nahuman na lang ta, o niya, pila na lang kaadlaw, mulabay, wa pagyapon mo kaablig Biblia, wa gyapoy mahitabo. Nablihi inyong Biblia, mga kaigsunan, tanawa ragod, nganong gipanalanginan sa Dios si Abraham? Ingon din Genesis 12:2, hatagan ko ikaw sa daghang kaliwat ug mahimo silang dakong nasod. Panalanginan ko ikaw ug himuon kong bantugan ang imong ngalan aron mahimo kang panalangin alang sa uban. Nganong gipanalanginan ka? Nganong gipanalanginan ka, gitagaan kag pabor karon? Aron mahimo kang panalangin sa uban, makapanghatag ka. Pero kung dalo ka karon, di ka kahimo bisan kung gipanalanginan kapag ayo. Dili gihapon nimo buhaton ang pamaagi sa Dios nga mo share kas panalangin sa Dios. Mao nang sa unahan maalaot ka. Unya kung moabot na sa unahan, moingon day ka nga pagbuot ni Ginoo kapalaran ni. Saon taman nga pobre man gyud akong padulngan. Dili oy gahi ra kag ulo. Gipasabot na kadaan nga unsay imong gibuhat karon, mao na imong dangatan. Ay kung igna nga nagkasakit ka, moingon ka nga, nasakit man ni akong atay, nasunog ning ako ang kuan, kanang kuan, saong kapalaran man eh. Pagbuot yun sa Ginoo, aron makahinulsol ko. Yung sa manday mong gihimo, sa manday ay mohang bisyo. Kuan lang God, ginagmay lang. Di mo ko katulog, dili ko kainom og tuba. Di ko katulog, di ko kainom og mga hard nga mga wine. Nabatasan na ako kuna. Amo di ay nga nagkasakit ka karon. Mabuhati maganig sakit ang walay bisyo, samot tinuon nang naay bisyo. Sahay mapasanginlan ang Ginoo sa gibuhat sa tao. Nganuman, kay wala nila masabti ang mga pulong nga nabasa nila sa Biblia. Mga igsuon, kung mubasa ra man ko kag Biblia or kaha makabasa ra kag Biblia nga wala nimo sabta ang gipasabot sa Dios, sama aning giampo ni Hana. Kung imo na siyang basahon ra nga dili ka mangayog pamalandong sa Dios, moingon gyud ka nga saon taman nga nakapamana man gyud ko og minyo or kaha napaangkan or kaha nakapaanak. Asaon kapalaran gyud na niya. Pagbuot ni sa Ginoo, pagbuot ni sa Ginoo pa. Dili oy, gahi ra gyud kag ulo. Dili na pagbuot sa Ginoo. Nahitabo na siya tungod na sa imong kadangag. Tungod na sa imuhang kakiat, kumbaga. Kanang mga Kristohanon nga sigig pangabit. Kanang Kristohanon mga kaigsuonan nga bisag pasabton walihan gahi ra gyapon. Unsa may padulngan anak nila? Langit? Dili oy. Dili. Ang Dios nagsultig na mulong, kalaglagan ang padulngan sa taong dautan. Munang ikaw, kamo diha, tarungan ang inyong pagpangalagad. Kay useless ang akong pagdasig o pag-ampo mga kaigsunan kung inyo yung pilion
ang pagkabrukinto nga Kristohanon. Ayaw gyud pag-ingon nga, ayaw gyud mo pagtuo mga kaigsuonan nga kapalaran ng muadto, makaadto og kuan, impierno. Sao man kapalaran man gyud ni. Klaro kayo ang giingon sa Biblia mga kaigsuonan kus Ginoo nga unsay gibuhat nato karon ato gyud nang anihon. Kung lisod kas unahan tungod kay salimuang ang imong pagsunod sa balahang kasulatan. Tarunga, di ba pauswagon ka? Like ni Jose, like ni Josue usab. Daghang kayo mga tao di sa Biblia nga mahimo natong kapanaminan. Nagbatinud-anon sila sa Dios. Gilikayan nila kanunay ang sala. Gipauswag sila pag ayo og damor pag yun silang pauswagon. Pero kung gipauswag ka karon mo gara-gara na ka, imo nang usbon ang pamaagi sa Ginoo, nya kolektahon na nimo ang mga negatibo ug mga pamaagi nga dili maayo, natural sa unahan sa imong kinabuhi, ibagsak ka sa Ginoo. Kung gipanalanginan ka, kitagaan kag may trabaho, kitagaan kag maayong negosyo, pabilin nga mahinatagon o mapaubsawnon, sultihan ti ka, kanang imong gibuhat, imo gyud nang anihon. Tinuod na, ako nga nagwali ni ini, gikanis akong kasing-kasing, kay nagtuo ko mga kaigsunan, nabati na ko karon ang tingog ug presensya sa Dios nga pasultihan ka. Kung gipanalanginan ka karon, gamitan na sa pag-abli pa sa mga pultahan sa langit. Gamitan na mga kaigsunan, himuan ang instrumento aron damor kang pauswagon, damor kang panalanginan, damor hangtod ka kuhaon sa Dios. Pagkaninduta ang kinabuhi ni ana mga kaigsunan kus Ginoo. Ug mao nay gusto sa Dios nga imong masinatian. Pero kung gipauswag, gipanalangin karon, tagaan kag negosyo, gitagaan kag trabaho, apan dalo kas buluhatos Ginoo, sultihan di ka. Mahitabo ang gingos Biblia. Ug ayo tuguti nga maingon kas unahan nga saon taman kapalaran ni dato unta ko, mainta kong trabaho, naanta ko negosyo, sao man bisa saon ako paningkamot. Mapurdoy ra man gyapon dai ko. Pagbuot ni Ginoo, balingag na nga klase nga pagtuo. Mao na nga mga kaigsunan, like ka ng mga taong naaspresyuhan. Kapalaran day na nila. Na may mga tao gyud nga inosente siguro, pero di gyud kumutuo mga kaigsunan nga ang tanan nga naaspresyuhan kapalaran na niya og pagbuot nas Ginoo. Katong nakapatay, katong nakakrip, katong nakabuhat og sala, kapalaran day na nila. Tungod man nas kagahi nila sa ilang ulo nga wala sila panahon sa Ginoo. Mga burukinto nga mga tao. Muna nga mubasa gani tag Biblia mga kaigsunan. Magpatudlo ta sa gipasabot sa Dios nganong nasulat na. So ako nagtuo nga inyo ning nasakpan katong nangutana mga kaigsunan mahitungod na ini nga pagbuot ra dai sa Ginoo pastor, nganong pobre ang tao, pagbuot pod sa Ginoo nga dato ang tao. Kay naa gyud nas Biblia pastor. Naa na unang Samuel kapitulo 2 bersikulo 7. Ako nagtuo nga inyo ning nasakpan ug inyo ning nasabtan kining ako ang pagsakripisyo paghago aron mag-uban ta sa atong programa. Aron inyo ning masabtan mga kaigsunan. Kaya akong gipangayo sa Ginoo nga akong sakripisyo dili mahimong kawang. Dunay tawo nga mabag-o, dunay tawo nga panalanginan, dunay mga tawo nga ubanan kay nung sa Ginoo. Kalipay na ako nga panalanginan kas Ginoo nga magpabilin ka mapaubsanon o magpabilin ka magkinabuhi sa pulong sa Ginoo. Sultihan ti ka kung ipaiswag ka karon, muani ka nga mas pauswagon pagud ka sunahan. Kung gusto ka nga mabati nimo ang pagkamilagrosos Ginoo, pabilin nga matinud-anon. Pag kinabuhi nga mapailubon o pagkamapabsanon o ayaw tuguti ang pagkat-on sa dili mao nga mga mensahe nga gikas kalibutan o sa mga taong way Ginoo. Sa mga kaaway ko, ikaw ang matibag o Ginoo. Ug ang kalinaw mo
Daghang kay mga pangutana nga angay natong tukion mga kaigsunan, dili man tuod nako matagaan ang tanan sa pagtagad. Apan ako nagtuo nga sa atong panag-uban karon ni ining taknaa kamo sa Dios gipanalanginan. Dalaygon ang Dios nga paday nag-uban kanimo kanako kanatong tanan. Naamang karon sa inyong balay, trabahuan, sa biyahe, naamang karon sa Pilipinas o kaha naamang karon sa gawas sa nasod. Gihangyo nako ang Ginoo nga kamo ubanan kanunay. Unya aron mahimong mapuslanon ang kong paghangyo sa Ginoo. Gihatagan ko sa Ginoo sa pagig-uban kaninyo nga akong ma-explain ang tinuod nga mensahe aron atong masabtan og maunay atong tuohan aron sa ingon sa unahan sa atong kinabuhi. Kadaugan og pagkaumawswag og panalangin mo'y atong maangkon bisan gani ang atong matag kabataan. Mga igsuon ko sa Ginoo, ayaw gyud og tuguti nga kana bitaw malubag ang imong pagtuo. Ayaw tuguti nga malihis ang imong pagtuo. Nga ang imong pagtuo nga dili na mao. Ayaw tuguti. Kung makabasa kag Biblia, mga mensahe diha sa Biblia nga medyo kabado ka o kaha nagduha-duha ka, ipangutana na diri sa atong programa. Kay ang atong programa walay laing tumong, walay laing gitinguha nga ikaw ug ako magkinabuhi sibo ug subay gayud sa gubuton sa Ginoo. Sa himaya o pagkabala. Mahal ta sa Ginoo, mahal ta sa Dios. Mahal ko kamong tanan. Kalipay nako mga kaigsunan nga kamo pauswagon og panalanginan pag-ayos Ginoo. Dili mo abot ang panalangin sa Ginoo mga kaigsunan. Dili nato masinatian ang pagpanalangin sa Ginoo kon ang atong pagtuo lihis kaayo. Dalaygon ang Dios i-share kining maong programa para maproteksyonan nato atong mga kaila, maproteksyonan bitaw sa sayop nga mga pamaaging pagtuo nga ang mga tawo mo ingon nga nagtuo na lang nga kapalaran sa untaman kabubuton man dinis Ginoo nga makapangasawa ta og makapangasawa o makapamana nga naanay asawa. Dili na pagbuot sa Ginoo Dili na pagbuot sa Ginoo magkalisod ang tao. Dili pagbuot sa Ginoo nga mapriso, malaot, malaglag ang tao. Sultihan ta mo mga kigsunan, dili na pagbuot sa Ginoo. Ang gusto sa Ginoo muharuhay ka. Ang gusto sa Ginoo nga magpuyo kang madagayaon, malipayon, malinahon. Kunay tinuod, ayaw tuuhi ang simang nga pagtuo. Kung nagpuyo ka mga kaigsunan nga nas kalisod na ay palatian, tanawa pud unsay imong gibuhat kani adto. Pinulsuli ang imong mga sala. Kay ang tao manggod nga moingon nga saon taman pagbuot pa ni sa Ginoo, tao na nga dili ka antigong maghinulsol sa iyang mga kalapasan. Tao nang gahi og ulo. Naluoy ang Dios mga kaigsunan. Mo nang gipasabot ta, giatiman ta mga kaigsunan ko sa Ginoo. Dili gusto ang Ginoo nga magpuyo kang alanganin. Dili gusto ang Ginoo nga magpuyo ka nga moresulta gyapon og kalisdanan og kalaglagan. Kung naa kay bisyo karon, paghinulsol mga kaigsunan. Kung nagkapuyo-puyo ka, nagsigi kag pangabit, ang imuhang kapuyo dunay bana, ang imong kapuyo dunay asawa, bulag sa iyang bana, bulag sa iyang asawa. Bulagi karon kay dili na kabubuton sa Ginoo kay mo resulta gyud nagkalaglagan. Ayaw gamita ang mga pulong kaluoy pagtuo. Gugma kay dili na tinuod nga kaluoy. Kay ang tinuod nga kaluoy kanang ang tao hawason nimo sa kalaglagan, kanang ang tao hawason nimo sa kalisdanan, kanang tao nga hawason nimo tabangan nimo aron dili mo puntas malatian. Mga igsuon, mahal ta kaayo sa Ginoo. Mahal og mahal ta kaayo sa Ginoo, timan ina. Milagro
akong pagdasig ninyong tanan. Muhilak ko mga kaigsunan kay naamang kukoy mga giatiman nga mga tao. Nay mga tao nga minkontra sa akong pagdumala. Nay mga tao nga mingbugal-bugal sa akong mga sakripisyo. Naluoy ko nila. Naluoy ko nila. Ikaw ang bugtong paglamig, kinabuhi ko. Unang ipasabotas Ginoo mga kaigsunan nga. Dili pagbuot sa Ginoong malaglag ang tao. Dili pagbuot sa Ginoo na malaot mapobre ang tao. Pagbuot sa Ginoo mga kaigsunan nga hawason ka sa kalisod. Hawason ka sa kapobrehon. Munang tudloi ang imong kaugalingon sa gitudlo sa Biblia. Ayaw tuuhi pagbuot sa Ginoong pobre ka, alaot ka. Ayaw tuuhi na. Ako nagtuo nga nakasabot mo ta karon. Bless ka sa Ginoo. Sa gihapon, ako, akong asawa, akong pamilya, nagpasalamat sa Ginoo nga padayon namong giampo ang mga tao nga kaniadto among gikauban nga ilang masabdan ang akong mga sakripisyo. Ilang masabdan ang ako ang kadasig sa pagsangyaw sa pulong sa Ginoo. Kana bitawng kinaiya sa tao nga unsay na padulngan ipasumangil sa uban, di yun na mao. Sultihan ta mo mga kaigsunan, di na mao. Kung unsay imong gidangatan karon imong ipasumangil sa uban, ipasumangil nimo sa imong pastor, ipasumangil nimo sa kana bitawng imong pamilya, dili na dawaton sa Ginoo kanang pagpanumangil. Kay giklaro gyud sa Biblia, ang Ginoo muhukom sumala gyud sa gibuhat sa tao. Dili sumala sa gibuhat sa iyang pamilya or dili sumala sa gibuhat sa uban. Kon ako hukman sa Ginoo, dili na tungod sa akong pamilya o sa mga tao. Munang dili bitaw ko ka kana bitaw kapasumangil. Kung moingon ang Ginoo malangit ka Pastor Gideon, tungod na sa gibuhat nako, dili na tungod sa gibuhat sa mga tao. Mausad na sa imong kinabuhi. Kung malangit ka, tungod kay mingtuman ka sa Ginoo, nagkinabuhi ka sa pulong sa Ginoo. Pero kung maimpirno ka, ayaw gyud tuuhi nga kabubuton o kapalaran na, ug ayaw pod ipanumangil libesan kinsa. Kay tagsatag-satang mo atubang sa Ginoo. Tagsatag-satang mo atubang sa Dios. Inigbalik sa atong Ginoo mga kaigsuonan. Dalaygon ang Dios mga kaigsuonan o sa Ginoo. Ako nagtuo nga inyong nasabtan. Kung doon na mo'y mga pangutana, pwede ra gyud kaayo mo nga mo PM sa akong account Gideon Candelario o kaha text sa akong number 0932-6384-134. Mahal ko kamong tanan. Ako mga pag-ampo mga kaigsuonan nga sa inyo nga kinabuhi,
walay lain nga subayon ninyo kundili ang mga mensahe sa Dios, ang kabubuton sa Ginoo. Yatiman sikat sa atong pagkahimugso bisan to apata sa sabakan sa atong tagsatag sa kinahan hangtod na tao ta hangtod karon kani ato timan giatiman tas Ginoo na timan nga ang Dios nag-uban kanato. sukat pa kani Ang ilhanan nga gauban ang Dios sa kinabuhi sa tao. Tao siya nga kanunay nakadungog sa pulong sa Dios. bisan pa sa Kung nakadungog karon sa pulong sa Dios, usa ka na kailhanan nga nag-uban ang Ginoo ug nagatiman kanimo karon. Nya timan bisag muhasmag pa ang kalisod, bisan muhasmag pa ang bagyo sa kalisdanan. Timan padayon kang makabaton og kaluwasan. Kay pabili nimong masinatian ang pagkamaayo sa Ginoo bisan kung naay panahon sa kasakitan. Inana ang mensahe sa Dios mga kaigsuonan ko sa Ginoo. Nagalingon sa pagtuo ko. Dalaygon ang Dios nga padahay nag-atiman ka nato, padahay nagtudlo ka nato, nag-amuma sa matag usa nato ka kinabuhi. I declare nga ang Dios magpanalangin ka rin. Usa sa mga ilanan nga kita gipanalanginan si Ginoo kana bitaw nakasabot tas pamaagis Ginoo. Kay ang tao manggod nga wala nakasabot sa pamaagis Ginoo, mas nasabtan noon niya ang mga pamaagis mga tao. Mo ako Tao na mga kaisunan nga sukat pa kani ato gahig ulo. ki atima mo ako bisan pa sa kalagma. Tong awitan ang Ginoo mga kaigsunan, bisan pa minata ning awit makalangit gugmang maunongon. O niya awitan nato ang Ginoo. mo ako Kuyogid ko ninyo sa pagdaig sa pagkamaayos Ginoo. ang pagkamaayo mo Jesus, maunon mo gungma nagadasi Sa nagpre-request ka ganina og birthday, sa atong may ampo no si Brother Freddy. Ampo ta. Amahan na mga Dios sa magkagagahom. Salamat o Dios sa imong mga pulong. Salamat o Dios sa imong mga mensahe. Among giampo kanimo o Dios ug akong gipangayo kanimo karon. Brother Freddy Aquino. Salamat Lord sa mga tuig nga imong giubanan o gipanalanginan siya. Ug niining tuig nga imong gidugang sa iyang kinabuhi, padayon mo siyang ubanan. Tagaan mo sa kasing-kasing nga matinuhon mo paubsano. Salamat Lord sa imong pag-atiman kami. Kanamo karon nga nagkikiuban, nakikiusa sa pagpaminaw karon simpulong. Salamat Lord sa imong pagpanalangin kanilang tanan. Salamat o Dios sa imong pagproteksyon o pagbantay kanila. Salamat Lord sa imong gugmag kaluoy nga imong gipasinati kanamo. Nya imo kaming gipatuo o gipasubay sa imong mga pamaaging mga mensahe ug dili sa mga tao. Dalaygon ka nga Dios nga nag-amuma sa mga amahan. Dalaygon ka nga Dios nga nag-amuma sa mga inahan, sa mga ginikanan ug sa mga kabataan. Salamat Lord sa imong gugmag kanamo. Salamat o Dios. Among isalig diya kanimo ang among kinabuhi guniti ug lumalahat ini. Wala mi mahimo kun wala ka. Salamat Lord. Salamat sa imong mga pulong. Salamat Lord sa imong pagdasi. Salamat Lord sa imong pagtudlo kanunay sa imong kinabuhi. Ilayo sila sa mga katalagman, ilayo sila sa mga kalisdanan. Imong kaming gihawas amahan sa kalisod. Salamat Lord na imong ipadayon ang imong pag-atiman kanamo. Dalaygon ka nga Dios sa among kinabuhi. Dalaygon ka nga Dios sa among ilagaran sa among kinabuhi. Guniti kami. Panalipdi kami sa tanang panahon. Nanginahanglan kami sa imong mga mensahe. Nanginahanglan kami sa imong mga pulong ugan. Salamat nga imo kaming gipasabot sa tanang panahon. Salamat o Dios nga imo kaming gipakigsultihan karon
Imo kaming gipakonsultihan pinaagi sa mga awit makalangit. Imo kaming gipakonsultihan sa mga mensahe nga tinuod gyud nga gikan sa imong mga pulong. Imo kaming giatiman sa imong presensya. Salamat Lord sa imong pagkamaayo. Salamat Lord sa imong gugma. Niao Dios ang matag usa magahalad ug mga pagdaig pagpasalamat kanimo. Ang among kusog gikan sa lapalapa hangtod sa ilimpulo. Ang among kasing-kasing una-una gikan kanimo Ama. Kayang gugma mo Usa dawata o Dios sa among mga pagdaig. Dawata o Dios sa among pagpasalamat kanimo. Hantod karon Dawata o Dios ang among mga halad, sa pagka ang among kusog, mo una-una Hesus pagbati dawata sa paghalad kanimo. halad ko Ug mga adlaw magahimo kamig mga pagdaig, ug mga adlaw magahimo kamig pagsimba kanimo. sa tanan Dili mahimong kawang among sakripisyo ga. Dasiga kaming tanan sa pagpaduol kanimo. kanunay Dasiga ang tanang katawhan nga matinud-anon nga makinabuhi sa imong mga pulong. Salamat nga kanunay mo kaming ipasabot sa imong pamaagi. nabuhi ko Salamat Amahan, salamat. Hesus dawata ang mga halad ko angayang kang daigon sa tanang panahon kayang gugma mo kanunay gyud maunong hantod karon nabuhi ko sa pagkamaayo mo O Hesus dawata ang mga halad ko O Hesus dawata ang mga halad ko O Hesus dawata ang mga halad ko. Talaygon ang Dios mga kaigsonan. Doon ako'y kanta nga ako ang kantahon mga kaigsonan. Kapahulayan. Ya usa po na yung mga kantaha nga ako ang paningkamutan nga malimpyo o matagaan og sunata kapahulayan. Ya kuyogi ko sa pag-awit pagkanta ni imong awit kapahulayan. Kinabuhi ta dunay nag-atima dinhi sa kalibutan kita gibantayan bisan sa kalistanan bisan sa katalagman ikaw o ako nakalaban. Tinuod na gipalabang tas Ginoo mga kaigsonan. Ang kinabuhi ta dunay nag-atima dinhi sa kalibutan kita gibantayan bisan sa kalistanan bisan sa katalagman ikaw o ako nakalaban walay laing magpalantay giatiman pagyud kita kanunay kang Hesus
ikaw ako makapahulay. Kang Isus, ikaw ako makapahulay. Ayaw ko sige, ayaw gyud sayangin ang nagsakripisyo nga ikaw mabag-o, kay ikaw gigiyahan o gitudloan aron makapuyo sa kalangitan. Walay laing magbalangkay, giatiman pagyud kita kanunay. Kang Isus, ikaw ako makapahulay. Kang Isus, ikaw ako makapahulay. Busa padayon ka sa pag-alagad niya, diha sa pagsimba, magkahiyo sa kita, dili na to kalimtan, pag tinabangay kitang tanan, buhat nga maayo kita gantihan. Walay laing magbalantay, giatiman pagyud kita kanunay. Kang Isus, ikaw ako makapahulay. Kang Isus, ikaw ako makapahulay. Kang Isus, ikaw ako makapahulay. Diha sa pagtulunan sa Ginoo, diha sa pamaagis Ginoo, makapahulay gitas mga kalisdanan. Dalaygon ang Dios sa mga kaigsunan nga padayon nga nagtudlo kanato, og padayon nga na nagatiman kanatong tanan. Salamat ta sa atong buhi nga Dios sa walay hunong niyang pagatiman kanato. Akong kadahon ang gitara. Ang gitara ko gikan kanimo, kinabuhi ko hingpit gibag-o mo, hiyas talento giampingan ko, tanang paambit ko sa tanang tao. Ang gitara kong gikan kanimo, dadun ko kinibisan asa ako, idoyo ko sa mga awit ko, awit nga halad ko kanimo, langit no amahan, pasudlago sa balaang halaran, balaan mong templo, tuguti nga makapuyo ako, adlaw gabi sa akong mga biyahe, kinabuhi ko iatiman mo sige. Bisan nasa ako, anak, proteksyon mo, madaogon ako, kay ikaw kauban ko.
gikan kanimo. Dadon ko kini bisan asa ako, iduyo ko sa mga awit ko. Awit nga halad ko kanimo, langit nun, Ama. Pasudla ko sa balaang halaran, balaan mong timblo. Tuguti nga makapuyo ako, ang gitara ko gikan kanimo, kinabuhi ko hingpit ibagko mo. Hiyas talento giampingan ko, tanan ipaambit ko sa tanang tao. Ang gitara kong gikan kanimo, dadon ko kini bisan asa ako, iduyog ko sa mga awit ko. Awit nga halad ko kanimo, langit no, Ama. Pasudla ko sa balaang halaran, balaan mong timblo. Tuguti nga makapuyo ako, anlaw gabi sa akong mga biyahe. Kinabuhi ko iatiman mo sige, bisan nasa ako anang proteksyon mo. Madaogon ako kay ikaw kauban ko. Ang gitara kong gikan kanimo, dadon ko kini bisan asa ako, iduyog ko sa mga awit ko. Awit nga halad ko kanimo, langit no, Ama. Pasudla ko sa balaang halaran, balaan mong timblo. Tuguti nga makapuyo ako, kung gikan kanimo, dadon ko kini bisan asa ako, iduyo ko sa mga awit ko. Awit nga halad ko kanimo, langit no, Ama. Pasudla ko sa balaang halaran, balaan mong timblo. Tuguti nga makapuyo ako, tuguti nga makapuyo ako, tuguti nga makapuyo ako. Salamat ta sa atong Ginoo mga kaigsonan sa iyang pag-atiman kanunay sa atong kinabuhi. Dili na to kalimtan mga kaigsonan ang mga pulog mga mensahe nga ato karong nakatunan. Dili na to pakyason ang atong kaugalingon sa mga plano sa Dios sa atong kinabuhi.
Padayon na to nga ikinabuhi ang mga pulong sa Dios. Padayon na tong ipaduol ang atong kaugalingon diha sa dapit nga mabati na to ang presensya sa Ginoo. Kay diha sa presensya sa Dios na ang kalipay, na ang kalinaw, na ang kadagaya, Sukat na ang panalangin, na kanunay ang pag-atiman. iuban na Dalay ko ng Dios nga paday nag-amo magkananay sa atong kinabuhi. sukat pa kani at Ako nagtuo nga di ati ma padayon ang Dios nga nag-uban sa imuhang mga biyahe. Padayon ang Dios nga nag-uban sa imuhang pamilya, sa imong trabaho, sa imong negosyo, sa imong pagpaningkamot. Giubanan kas Ginoo. Ako mga pagdasi, i-share kini ang atong programa ngadto sa imong mga kaila higala. Para dili sila motuo sa mga dili maayo nga mga mensahe. Para dili malubag bitaw ang ilang pagtuo. Para dili nila barugan ang dili mao nga mga mensahe. Hinuon makalingkawas sila sa sayop nga pagtulunan. Kay mo resulta gayud mga kaigsunan ug maayo nga kahimtang kun atong subayon ang mensahe sa Dios nga atong gilagaran. Pwede ba nga muhimo kag mga pag-ampo sa Ginoo? Unya kung doon na kay giampo nga panginahanglan, tuuhi nga tagbuon na sa Ginoo. Maghimo ko karon og mga pag-ampo alang kaninyong tanan. Og dawata mo nga ang imong padulngan sunahan kadaugan kani ato pagka mauswagon, ati ma pagka madagayaon ako og langit bisan pa sa katalagma dili kabiyaan talikdan og dili gay mapakyas ang imong tinguha bisan pa sa nga ikaw ug ako mag-uban tas kingharian sa Ginoo. Magampo ta. Ama na mo nga Dios nga makagagahong nakita nimo o Dios ang panginhanglan karon sa imong katawhan. Pagkaon, biste, pagpa-eskwela sila mga anak. Labaw sa tanan ang inahanglan sila kung unsaon pag-amuma o pagdumala ang ilang pamilya. Amahan, salamat nga imo silang giyahan karon, imo silang gitabangan, imo silang panalipdan ug imong gipabati ang imong kaluoy ug gugma kanamong tanan. Uban ni o Dios ang akong mga katawhan nga nagnarbaho, nagbiyahe, nagatiman silang Pinoy-anan. Bisan pa sa ilang pagnegosyo, I declare nga imuhang dublihon ang pagpanalangin kay imo silang gigamit nga instrumento aron matagpo ang unsa may panginahanglan sa buluhaton nimo. Salamat Lord nga imong giatiman ang mga simbahan, ang mga panginahanglanon diha sa ministry. Ilabi na ursab diri sa programa ang pulong mo kinabuhi ko. Nakita nimo o Dios ang mga tawo nga dunay kalipay sa pagpaambit sa imong panalangin. Nakita nimo kinsa ning mga tawhana nga matinud-anon nga nagpaambit sa panalangin gikan kanimo. Amahan, balusi sila sumala sa imong mga saad. Amahan, ipabati ang imuhang pagproteksyon o pagpanalipod kanila. Salamat Lord sa pagkamadagayaon pagyud nga imuhang ipasinati sa mga taong matinud-anon nga nagpaambit sa ilang panalangin niining maong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Sumala sa imong mga pulong o Dios nga imong gantihan balusan ang mga tao nga naghatag, ang mga tao nga nagpadayon, nga malipayon, nga nagpaabot sa mga panalangin, pagtagpo ug pag-abag niining maong programa ang pulong mo kinabuhi ko. I-bless sila Ginoo. Salamat o Dios na padayon nimo silang giamuma, padayon mo silang giatiman, padayon mo silang iproteksyonan. Ang kalipay, kalinaw, pagkamadagayaon nga kanunay mag-uswag sa ilang kinabuhi, muabot kanila nga matinud-anon ug walay kaluya sa pag-abag sa puluhaton. Ang pulong mo kinabuhi ko. I declare in the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Thank you Lord
sa imuhang pagdawat o sa pag-release o pinasayang pabor panalangin o sa akong gihangyo kanimo nga imo silang panalanginan. Dalaygon ka nga Dios nga uban kananay sa mga kinabuhi. Mga pagdayo, mga pagpasalamat, dungog himaya, alang lamang kanimo sa ngalan ni Jesus. Amen. Oh, amen. Ako nagtuo nga sa unahan sa imong kinabuhi, panalanginan, papag-ayos sa Ginoo ang imong pinoyan. Manamilit ako sa atong programa mga kigsuonan, atong oras alas 8, kinahanglan niya gyud og pamahaw mga kigsuonan, no? Ya, pamahaw na pod mo diha, no? Kini inyong igsuon Pastor Gideon moingon na sa ato ang programa, ang pulong sa Dios atong kinabuhi. Ang pulong mo kinabuhi ko. Dalaygon ang Dios nga magauban sa atong kinabuhi og magatiman kanunay kanato. Automated challenges. Mga pagday, mag-aawit kanimo amahan Jesus. Magahalad, mga pagday, mag-aawit kanimo amahan. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Hesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdahi, kanimo lang Jesus. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdahi, kanimo lang. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Hesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko doon kanimo Jesus. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko doon kanimo. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan,